Thank you again, guys. Really a pleasure to be with you. All right. Check mic 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Yo, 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 yo. Check 1, 2. Yo, what's up, guys? Good Hi. evening. Hi, good evening, brother Birdie Bitok Bitok. How are you doing? How was your Yeah. interview yesterday? Yeah, it's a matter of fact. Yeah, it's so very smart. Funny. Hi guys, hello people, hello. Ako lagi na-check atong mga audio. It's already 8:17 and yan na po ang Bawal Bugok. Bawal ang Bugok Show. O kauban diri may gala ang Hilas King, Brother Bernie Bitong. And of course naman, syempre lang leading lady. Walay line of pinaka-filling Maria Filingera on a red top. Red top. And syempre naman, ladies and gentlemen, wala ninyong gatangan. Wow. Si Joe Romantico, nga busy kong entertainer niya akong customer, kaya magpa-download yung bagong games. Alright guys. And congratulations to us atong first 2 episode. Grabe ha. Grabe itong mga reach ha. Tag 30,000. Dagan salamat. And Wow. ang last na to, atong live views niya butag 15,000. Maraming salamat. Thank you very much, guys. Thank you so much. Thank you. And overwhelming siya may gala. So, di namin kutob kay Bay. Ingat, salamat kayo sa pag-view. Okay, siyempre, ikaw pala to si Joe Romantico. Yes. Hi. Sa inyo. Medyo na bagong iro. Nga bro, nagka-problema. Problema. Ano na, Brad? Nag-ano siya? Stress? Hatag ni nga. Kung stress, dapat wala na. Okay na to siya. Medyo nagkuhan siguro ni nag-parvovirus siguro ni iruan. Wow. So, sa manuwa, Or nagkaigit-igit na. nahatag, nagka-parvo na ni. Ha? Nagkaigit-igit na. Igit-igit na. Igit-igit na itong gibayad. Dalabi karon nagluya sa man ron. Dili ka dula man nun siya. But, basa lang iyang kuhan, iyang poops. Ay, dili. Ooh. Baka dapat mas mahalon pa ni mo ang bahog partner. Dapat tong mahal na gid yung bahog no actually pero murag dito siya gipabor sa baratohon. So askal gid na siya. Di gid siya Labrador retriever mga higala. Wait, today is Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Sa tanan mga Mother's Day ha. Happy Mother's Day. Aha. Unsa ba inyong mga gipambuhat sa inyong mga mother at sa ani nga mga lisura nga ani mga panahon ano nga pandemic may gala. Basta wala di man takalakaw, di makalaag. Correct. So nakatipid ta karon. Wow. Murag barato ang nakakuha na ni Erblami kay barato nga atong gasolina. Problema kay na-twist dili gid ta makalaglag. Laway na lang gid. Correct. So naiuban in fairness nag-order og online. Medyo dagal na pinay ganina nga post ako nakita. Nga naggamit sila online app, nag-book sila alas 12. Mga isa o 2 ka oras lang pagyapon na deliver. Uy! Tama na. Experience na mo na. Kasi siguro kay tungod daghan pod kay order. Dapat kagahapon pa mo nag-order. Gahapon mo nag-order tapos deliver nyo alas 9, igo alas 12 abot na. Abot. Ano lang abot kaysa wala yun, di ba? Kabalo ka sa ani mga panahon na manggon may gala. Okay. Mo ni siya nga mga panahon nga mo gyud ang panahon. Mo ni siya mga panahon na kanya itong mga online app at mga online business medyo pakitang gilas yun ni may gala nga mga style kay tanan tao karon mo ni nahulog nga white choice kay man online man so wala di po kakagawas so mo nang wa kay mabuhat kaya lang sa uban na to karon tungod kay grabe ka dampog ang problema na pala to mga server medyo iba yan na alright welcome Romel Amaba ayo Master Pop uy asa man imong background nimo nga gisapot siya kay gubot na kayo. Hindi, muna ni siya resulta sa shutdown. Naprinda ang natin to. Hinay na taan eh. Adjust sa taan eh kamay. O ano na ito mga tarpaulin nga gipang gitay dito. Wala na, ipangkuha na to na. Balik sa tagtrapal. Welcome, Master Poppy in the house, baby. All right.
Welcome, brother. And sa tanan natong mga nagtanaw karon, in just 14 minutes, aba, mag-100 views na tayo. Okay, very good. Very Uy! good. Sunday man day karon. Ano konting Sunday mo ba ning mga kuan? And balita na ko daghan lang gid pod mga ga-online karon ng mga shows puno nga may ngani. So, yun lang. Oo. Muna nakalami karon nga naa tay digital mga higala na natin nga platform. Sa ako pag-interview sa ANC. Kanan, platform. Platform. Pero ito na, di naman na, dili naman isagulan na. Sabi, isakto ka na di. Cringe moment dito ba? Katong imong kuan ba interview. Cringy kaya ano ko nga. Yunatan yun ako gabi sa alas 12 pag-upload sa ANC. Oh. Pero okay kayo. Kapag kapay, ibig ako ano ko. Galing naman yun. Tunay kuan. Kana ko Ito lang masipit sa kuwan. You know, Okay na, tala pero na ko every morning, I'm just thinking that we are just kuan. Wala ko gan. Nabantayan. Pero, Mandawi, mga kung kalakihan. sa to, Arp, grabe lang kayo mong isi dito. Mga grabe kayo yung isi ko. Kabalo, no. By na-realize na ako, pagtanong ako otro sa replay sa ilang interview sa ANC bay, kaya pa ako na-realize nga, ang ilan din gusto itong murag ang dating brad nga, luoy na ta mga regional. I mean, dako ketong murag ang atong kuan ba grabe na feel man nato nga murag naharas ta kay naiuban gyud tungod sa mga pulis. Tabo kumusta mo di murag ang dating di dapat do wala man may briefing kita ka namo question. Murag ang dating ato ba nga murag daw bi kumusta man mo diya sa regional wala naman mo daw bi wa nay trabaho sa man ninyo na mga bashers ninyo na ana ba. Di ako pa nga murag ay chill ra kay ko may gala okay ra gyud kay ko ba. Hilak di dapat. Dapat tama, dapat ulit. You know, I am a father of 3 kids and I don't know what's their future and Ano di ay, magdrama di ay. ana di dapat to. Karon pa ako na-realize. Tapos nag-joke ko sa last part. We will be back, but I don't know if it's a thinner or fatter. Ana. Parang nila ba, ano na pag-joke diha? Dapat ko kumarting ka suko kayo ba na Wala nang makaon, ana. Ana dito dapat akong interview, sorry. Nagkunta ka to, nakagidlay, di tayo mo ka-tired. Mao galing mo. Aya pa na ako na-realize may gala pandamay ng kalakihan. Asa guys, ako magong ipatimbang ang tarpaulin. Okay, nagpalit ko ano. Wow! Wow ba? Ah, guys. Kabalo na ko, dito lang po na sa Pornhub paingon. Okay! Alam ka na natin. Do yun na Dili, isa. Atong amigo, lo na kayo. gipalit ni sa Oh my una. God. Karon Kawawa kay naman nakita si balik. Sophie. Kawawa ka po. Nakita balik karon ba? Lo, bulong din na ako ninapuslan no. Karon napuslan jud. Okay. Kami mga BRB. Lingaw kay na. Nagay ba? 3D ro. Makita lugan mo mga kunana. Hindi magana ko ba? Pero bitong murag gwapo ka ng tinuod, mahigda lang ka. Pagkanga din mo, murag tinuod lang. mo ba? Ay, na-try na ako na. Tagpila man na. Tagpila man. Ama na mapalit. Parang tuho na nakaroon sa sala. Wala talaga ini. Sa una 1,000 pero karon wala na ni may grabe. O di ay. Pag-anak yun ako ba, grabe mo nagtinuod. Mo gyud mo gyud may. Mo ba? Gwapa Si sa John, pa gyud. Ako nagpalit ko ani para sa games kuno kaya na. Pero si Joe lahi gid ang Lahi purpose. gud diya. Lahi gyud Lahi mo nga man. mo may gala. Siya na Uy. partner. Siyempre Brad, tama sa ato pang gining shutdown, ang akong auto nanay mo kuan, may nakita sa akong video nanay mo Grabe, mas- kuan. Nanay mo assume. Kay assume naman ako. Hindi mo Pero ako galing. Wala namang gyud. Tubiyane, wala namang gyud mag-rent a cargo. Kisa may mag-rent tabi. Tapos number 2, kung wala man galing vaccine, unyag na tao nga nag-positive na nirenta sa auto. Disgrasya ka na. Hassle pa. Grabe. Diba? Man, So ako na lang ginailit go may gala. Kanta-kanta namin. Munang dagan namin selfie na. Kanta-kanta namin. Let it go. Ano lang yun. Grabe mo pa picture na lang. Ano. Selfie na lang kita na may gala. Wala Ano, ka buhat. Kaya timing kay Ugma, Lunes, abre namang Honda Ugma, iuli ko na sa nila. Di-barter sa iro. Yeah, because O, ero na lang eh. Because technically, pre-ani karon wala na may trabaho for the next mga 15 days ba, do wala last week pa man. So, alam kung ikaw po ang kumpanya, di ba? Di ba ka perminti nilang lugar nga full nga tabayran correct. ani kay wabay kuan. Araran pa tong pandemic kay
kung naka-Zoom ta, at least na pagkaya commercial. So, wala naman. Oh, So, parang ating natas mabuhat balay. gala. Pero nagpasalamat ang dako ani ang bawal bugok show kay tungod Ah. ani mga igala na. Ay, Ay, grabe. Ano sa na? May chance, ha? Sulti na kita ani. Ay, nata, Oy. ay. Nalay nakapending ng mga kuan, mga sponsors. Grabe. Lain ta dali. Salamat Dan. Salamat Dan. na. Kay siyempre, daghan magay mga products na ginababaligya karon. Tatanan karon sa online mga Samot na karon. So di lang kay ta karon malamang andi pa ginato pwede ma-promote ang mga beach resort, brag lisod pa sa gyud. Wala mo pa na mga amusement park, mga resort pa. Pero kanang uban mga products, pwede pa kayo mga igala, ha? So salamat kayo siyempre sa atong mga Salamat. OFW nga mga katanaw, nalipay may dagay ga PM or bisag dili sila taga Cagayan, mga Bisaya sila, nalipay sila sa idea nga naingani nga mga Bisaya nato nga mga May na lang. ingani nga show. Ang problema lang Wala na sa lang. Bisaya, ang problema sa Bisaya, lahi ang Bisaya sa Davao, lahi ang Bisaya sa Cagayan, lahi ang Bisaya Ah. sa Cebu. Na di ba kay mo inta karon og sa Cebu, nindot kay sa ba ito? Oh. Kita diri kay Ba? nindot kay ba? Oh, ang uban ito. Ana Nindot kay kayo, no? Oh, kana landaan ha. Kana palandat tulo ka Bisaya, lisod na kayo. Gikalintura sa man na sige. Niani diri sa Cagayan, ingon nga gikalintura ko. Sabay labot ako sa nang kalintura. Oh. Si Maria, di ka baluan na. Wala Sa ka- nang I know kalintura. that. Kabalo na ka Maria. Sa Ha? nang kalintura. Asa man na? Kalintura gani mo na siyang culture. From the word culture. Kultura. Awa lagi kita. Karawa. Kung mato kag Davao, tapos kay bawal man ka sa Davao, kay kung ikalintura ka, pwede man ka nga na COVID, ani kas Cagayan. Why makaila sa imong Oh, nga may na kay kaila. kalintura? Kay, Pero lang kagikagid anak ng ngalan kalintura. ang kalintura di ay mga igala, hilanat din ha. Grabe. So, kay Davao area ka, kalintura ang Oh. term na, diri ka lapit sa tuwa, hilanat ra gid na. O, pati ka nang kuno ka namin kang kana ding magdaot brad sa tuwa ba sa Cagayan di Oro. Kung may ka Magdaot? nagdaot brad, hapit na mamamatay oy. Oh, Sa Cebu nagiwang ra na. Nagdaot. Nagdaot. Ayaw pagsulti. Ang Sa tuwa diri sa Cagayan ning ala si Pupi o si Kuan ba si Maria bagay nagdaot na. Mura na lain na napaminaw sa Cagayan di Oro, mura na nagmamatay. Pero sa Cebu, kung may kag nagdaot, wala ra, mura na siya giwang lang siya may gala. Mo na siya. ipilit si Maria, murag ipilit si Maria. Ipilit si Maria. Maria. Lang. Oh, Ay, nag-greet na mo sa kuan sa atong mga early bird. Ay, Wala mga pa, early bird, mga early birds. pagibasa sa itong mga early birds. Eh. O, wala na ba ko karon pa bro ko nakasulod? Ay, sorry. Atong mga early birds, kadyot lang kayo. Ha? Hello, dia, of course, atong presidente si John Michael Batilo. Ang presidente, mahimo doon sa presidente sa atong fans club. Ano na tayo bawal ang Bugok Show Fans Club. Ang presidente si John Michael Batilo. Si President. Elodia kang Ako na, Dwayne Golo Sino. Okay. Elodia Semo. And also, Matagahinguog Erp, minaw karon. hello si Enta Oh, Maria Catherine Zulita Amoncio. Oh. Joshua Ay, wait Ramonal. Wait lang, akong ihangi yun ng 175 nga i-click daw ang share. I-click ang share, tapos Please. i-post ninyo palihog sa inyong mga kaugalingon nga kuan account. Facebook. Salamat. Si Edelbert Cabunok, Brad, all the way from New York, Villanueva. Ingon si John Michael Batilo, Happy Mother's Day daw sa tanan mama o sa tanan walay anak pero naay gipatutoy. Happy Mother's Day gyapon. Si Jen Tayanes, hello si Janice Diaz Sutherland sa New Zealand. Mitzi Litohon Ginuntao, Manilo Parilla, Kips Up Junior, Janice Marie Gia Maranyo, kisa pa ni Gian Samantha. Apple Sigura Manuel sa Abu Dhabi Earth. Oy, hello po. Si Juan. Nanano si Juan. Si Juan. Okay. Mm. Isa pa ng uban. Jana Anar. Yeah. Okay. Og na isa watching Zed Hernandez. Oy, Zed! Familiar Tarungan lang ng audio ni mo, Zed, ha? Oo. Watching from Abu Abu Dhabi Dhabi. Ordero na itong mixer, ha?
Apple Sa siguro Manuel. Hello si Entanan dia. Lord, sa pinya. Wala. Mali, Hindi, may mga nag-joke, dito. Maria. May nag-joke. Wala din. Sorry. Si Jojo Russell. Opon Asionero. Kerwin Sabero Nolasco. Okay. O, Erp, si Sir Keith Aoun, Sir Erp. Uy, si Con, Oh. Chip. Hello da, Chip. Si Hi, Sir Sir King. US Army. US Army na, cool ba na? Yun, O, mga taga Cebu na, tanawa, taga Mandawi, Cebu, si FX Roble. May gabi da. Huweng, mingaw na salamat. ko ni Juan Brad, no? Itong akong photographer Grabe. na may gala. Kung aya pa Jesus, bro sa right. iyang asawa, Brad, ingani pa kita. Pandamay ka. Pastilan mo na niyang okay, anyway. So bago lang itong istoryahan, again, struggle sa itong mga Bisaya. Teka muna, bago na rin pasunod ang akong kuhan, gamay lang ni. Unsay mga Bisaya nga diferensya sa Cebu, Davao ug kuhan. Ang Davao medyo may pagkatagalog, no? Tagalog. Konyo, Bisaya. Nag-usap man kami. Matagal man kasi siya masyadong nagtubag. Mating. Hindi ka man nagsabi, good. Hindi ka man Hindi ka naman nagsabi. magsabi. Oh. Pero na pa yung mga taga Davao nung di sila gananog ka na magkonyo Davao na gusto. Well, siyempre na may nga na dili gusto. But majority Pure kasi food nga na nga na ang style mo nang pag natay Bisaya nga show, bisa pang magbisaya kag vlog, medyo na mo na usahay na ingana ba sa language pa lang. Lahi Bayer na. lahi gyud ang style bro. Lahi mo na ya ha. 'Di ba? Ang Cebu, grabe ba ginaka bisdak bigay ng Cebu. Bisdak yung kayo. Oo. Oo, aligre. O kanalandaan, Aligre. aligre, tsada. Lahi Ah. po ng istoryahan dito, bibo, so kanalandaan, lahi po. Hugyaw, Bibo, Karadjaw dito sa Ako, lahi po ng Surigao nun. Karadjaw po dito. Dagay mga kuan, dagay mga Bisaya. Even mga pangalan sa mga isda o pangalan sa mga gulay. Lahi. Lahi po yapon. Lahi, ay? Kanang lutya, lahi po ang karlang. Pero maura na sila. Lutya, Ay, karlang, oh my God, daghan. ganun ako. Ang problema kanang word nga lahi gyud ang meaning like kapayason. Ako na ni nasulti, kapayason brad sa Kapayason. hambugiro. Mm. Sa ubang area ba ang kapayason dali ra mo hilak. Ano? Dali ra mo. mo hilak mo ba? Oh, kanang kapayas man god. Di ba tusokin na gamay, di ba buluha din na. Kanang mga Ay, duga, sa punuan. duga. Muduga dayo mo lang may tawag ko kapayason. Kay dali man ka mo hilak. Emotional. Pero diri sa to ay. sa Cagayan de Oro, pag may tag kapayason, Ilas. Ilason. hambugiro na siya. Oh. Hambugiro na mo na kuan. Kana hambugiro, Cebuano yapon sa Cebu. Hambog. Nindot. Oh, bra sa Cebu ang gamit nindot. Nindot. Tapos sa anang gamita. Ilaw. Tama ni kalintura o gilana tama dili lahi pod. Mipanaw. Sabay mga Milangaw. Sa Surigao, Wag na po. Mipanaw. Sa Ano ba yung weirdo gina ba? kanang mipanaw tama di ba? Oh, sa ato, Milangaw. Ang mipanaw sa ato patay na na. Patay na. Ila, nagbakasyon pa. Sa ilahan nagbakasyon pa ng mipanaw. Oh, kana landaan no. Tatama kana pa na ang walay L, di ba? Wa, bay, Bye, sa, si. O kana. Ang Oo. Tapos kung sa man tawa man tay bawat kay third rabi ata mas dako biya gyud ang Mega Cebu, di ba? Mm. So muna kami nalipay mi nga nami mga followers ug mga kasunod sa thank amo. you. Sa mga taga Cebu, salamat po sa inyong tanan diha. Okay. All right. Mura ni siya. Okay. Wala ko'y nakuha nga example, mga, ano man, libog, o libog. Tagalog mo lang yung Grabe, Bisaya. Tagalog magunat. Tagalog ba? Kanya, guwapa. Oy, Kanyag. ang atong mag-guest karon ay kabalo na mo daan kung kinsa mga igala. Usa ka bibo nga attorney ang ato nga makauban karon. Ganina ra ni siya naghulat. Familiar na siya. Nako, Familiar. murag-murag na. Murag na dito yung mastoryanan ni mga legal ko na niyo. Oh, maayo kay. Parang mga demanda Actually, kita nga kanina ra ni siya gahulat o kaning attorney kung ato lang basihan karon kung video lang atong basihan perting bataan na mas tiguang batatanaw na niya tanaw na Correct. kung tanaw nimo matan ayo Oo. hamis tuti pursil ay Kami perting mga bataan Koreano beauty. burag Bagay. kung tanaw na nimo Koreano kay beauty. kung video rin yung tanaw karon sa Facebook live makita nimo nga murag 24 years old tanawon man Wala rin ka batch. Palit na regala. mo maoraw. Pero kani usa sa mga ginaidolo nako burag usa sa ni siya kong giingon nga attorney diri sa Cagayan nga way kahadlok or Way ka. walay kahadlok ni tanan ginabangga ni gulba ni
Pati positive ang kauna. Pati po sila kaon. Lain na gini. Mo Sabi padakpin lang nilang siya. mabangga ng white lady. Ang white lady. Ay, Babangga. usa lang yun ang iyang padakpinan. Ang iya gyud na pag mga gwapa nga babae kanang naka-miniskirt Agay. ana. Pagkaon pa niya. Uli na siya. Di ka siya mulikay. Mangiluya. Ay, Oh, Mga pero iya. kung mga issue, ay, wala problema. Usa ni siya kay dati pa ni siyang ilado sa Cagayan nga kritiko sa mga inila nga mga dagkong politiko sa Cagayan de Oro. Grabe ni. Tapos tungod po na niya napon ni sinaway kung dili po na niya walay kanang kanang atong giyagyan karon sa nindot sa gusa. Usag po ni siya sa nakigbisog niya. Grabe ni Mayagala. Dapat na gini Ang panagalan. mga lagi na kung may bawani, kaya di mo siya mo amin, ang iyang mga babae, mora yun. Ay, Mora yun ang wala Attorney yun ba yan? sukad niya nga. Eh, Ang mga attorney, di yun ay maka, di Guys. yun ay kay, maibilinsya man. Pwede Ay, makamang ay, ko na na, Basta dili na. yun. Okay. O guess na to sa karon mga gala, kay kanahan ko na niya, kay way barbahan ni. Kasagara, Rep, ang atong ginaw na, kanang, kasi kaso ingani-ngani, karon, specific ta karon. Kung ako ba na or asawa, unsi akong buhaton para sure ko nga mapriso na ako akong partner nga naikabit. hindi ko pwede din. Sure kita ni. Igna yung mga asawa nga dili mo tanaw karon nga episode. Mother's Day mo na gano'n na. Mother's Day. Mother's Day. Mag-spend sa kong time sa kasama guys. Ipatanaw si Roger Abaday o si Ma'am Gina Abaday ani nga episode. Ay, ganina, i-share ko lang na. I-share Ganina, natin nga video. Ba, di istra na to kay kasagara sa itong mga problema natin mga kanang may nga nga nangabit pati karon teleserye nabuang na yung asawa sa kanang kabit-kabit. Pero makita na to nga pwede daw na mapriso. Pero anong kasagara ang ending ba? Wag gyud po mapriso. Nagparaya. Unsa man ano ingani man mo na to istorya unsa bay gwapo nga. Buhaton nga sa para sure mapriso gyud. Ladies and gentlemen, without further ado. Grabe mga yan. Pageant may gala. Alam naman sa mga pageant. No other than Batanon, Kulba, ang hinapay may gala. Masalamat ta nga nisugod siya ning orasa kay kani panahon na der mo din ting tanday-tanday na niya. Abo ba? Medyo na disturb nato sa karon. While Sige. lain, ang among tawag sa iya sa ere while lain, dili naman siya konsihal. Pero nakita ko ng kahayag. Nakita ko na. Attorney Konsihal James Julie. Mopay, sa inyo na, mopay. Burns, Maria, Joe Romantico, o si, kisa po ito ko ba? Si Master Pobe. Master Pobe. Hello, Kung sir. sa atong mga suking tigpaminawan, o tanan nga nakatutok diri sa Bitok-Bitok Q, di ba? Bitok-Bitok Q ba di? Bitok University. Yes! So, maupay nga kagabi sa inyong tanan. Og Happy Mother's Day! Happy Labi na po Mother's kay Day. Maria, nga mama naman ako sa Maria Burns. Ay, So, sobra siya. muna ang ako nasagapan ng Murag balita lang. karon Jo. Oo. Murag lang ang lawas, murag. Oh, murag Pero lang. Ay, sorry. Fake news dito, fake news. Ang Mama Gina. Ang Mama Gina na Dili mo. ko Maria Filingera, Maria Gina. Gina. Ay, dili na ikaw yan. Mura ako gali. nasagapan ng balita. Sayop di ko. So, So, bitaw. special magkaroon nga adlaw sa tanan ng mga inahan, Maria. Ako na lang po di Muslan Burns, Joe o Master Poppy. Happy Mother's Day guys sa akong inahan. Una si Linda Judith, kang April Jean Rana, kang Mama Beverly Rana, kang Doc Abigail Daba, Hazel Batad, Agnes Cicilio, Jean Gomez Real, Esther Gomez, Jeanette Pagayon, Emelda de los Santos, Mayet Ariola Tugadi taga Australia ni og kang Mariping nga Boston, Massachusetts. O kang Amor Kinisala og Boston, Massachusetts. O niya kang Amor Kinisala og kang Mary Ann nga Kinisala og kang Marichu nga Asido og happy birthday pod kang Marichu Asido. Okay. Tungod kay nag-greet naman ka, attorney. Master Poppy. Salamat Salamat kayo sa Thank you. pagkabili. Thank you Salamat so kayo. Ito na rin ko. Sorry, okay. Ato na. Wa mo yung mga klaro. Attorney, ang ato din, ang programa din nato karon ang tawag ani kay Bawal ang Bugok Show. Uy, ginawa ko. Sorry ka. Mo nang ikaw gid among giges yun. Jason. Bawal ang Bawal. bugok. Bawal ang mga bugok diri, ang mga makitin Ayay. ng mga pangunahon na may gala. Anyway, sa ato tanan, yun sa nimo pag-celebrate ang Mother's Day to karon attorney.
Wala lang Berns, palitan na lang ako cake ang atong maidlot nga inahan. Allah. Dayon, dili na karon nasa karon ng panihapon na namo gi sa ulog nag-greet lang Wow. kita. Pero sa wala pa ta nag-greet sa iya, ibuk adlaw gid ko mo bitaw nakanyo ko sa imo sa oras isibog lang kay nag-garden gid ko Berns. Ay, Kung na mo makabakante nga yuta dili sa among subdivision wala na gyud bakante pasensya na Abo. kaya ako nang nagamit. da, Kung wala nagbali-bali sa ilang yuta, akong gigamit, pasensya na, wala ko nanangit sa inyo kay lisod gid karon ang panahon so ako na lang gipaymuslan. Ano man ako nanangit yo. Okay naman na, ay may makabudipinsa po. Kaya kani among balay, na may mga bakante nga luna, abay nasa likod, nasa kilid, si kakilid. Ako ginagipaymuslan karon, wa mo kabalo kisit ang iya. Basta na lang tanong na lang ko so lisod man gid karon mas. Lagi lang, ala na magmukaso sila sa imo nga, man, judge na kung kapaingon. Kali ibutol ko raman pod kung pananglit ipapahawa na ko nila o baka nanangit sir. Ay ibutol ko raman ako gipananom. Okay lang. tama. Pananom ko kamuti kay okay magnagamuti kung mga lagot mon ba. Oh, Kamuti, okay. napod ko kamatis, napod ko mga sili. Dito. Attorney, Ay mo kay na yun. attorney, kanina bipurta sa itong topic, dagan naka-excited ani ba? Nagstorya Okay, may sige. kanina ba nga, sa atong show manggod nga Bisaya, usay problema nato kay Bisaya lagi ta, pero sa Davao, sa Cebu, o Cagayan de Oro, lahi tag inistoryahan na Bisaya, di ba? Ay, oo. Pero gamay raman. Pero kamay ra ba? Para nang Nipanaw, sa ato biya diri, wa na, patay na biya ng Nipanaw. Ang sa Cebu baya, mo pa biya pagkuha na, nilakaw ra biya na. O bago pa ni panaw ana unya kanang dili ang panaw mangod Burns. Pwede mo kunin mo magamit nga idiomatic. Oh. Kauban sa imong panaw, kauban sa imong delegation sa kauban imong grupo ba? Sa imong panaw ba? Diba? Idiomatic. Idiomatic Dili. na Master Poppy. Jo, lahi itong idiotic, Jo, lahi ito, ha? Ay, lahi dito ito, ako, medyo. dito ako. Idiomatic Oh. na. Oo. So mo na panaw, pauban sa imong panaw Burns ana. So dili ka dapat malain, ma-offend ya. So ipanaw ko. So naay depende sa gamit mo na gitawag nato nuance kung sa in English pa Jo. Nuance kung yun sa nimo paggamit. Kaya lisod man ko no. Ay, wait lang. Ano yung spelling aning nuance? Ato na klarohon daan, be. Bawal ang boksyon bawal ang boksyon. Nuance. Guys, yawo lang. Nakalimot ko na ito bawal ang bugog so ni. Ang nuance dili. Dili mo kana mao ang spelling sa kanang mga bag-o. Kay nuance magha. Algi na mo ba na? Dili bita ang spelling sa nuance ang iya bang color ba ang teksto para gitawag NU ang spelling NU A N C E nuance. Nuance. Habal. Sorry. Ang depende sa nuance ba? Dili mo Mura dynamics ba Master Pupi? Dynamics ba sa language? Ang akong teacher, Manggod, gi-insist mo sa una nin ko nuance man naman siya nuance dili man nuance gina siya ma'am nuance gina siya Master Poppy sakto ka may pagkatuloy mo may isa gipa-impeach og dato nimo okay nuance ka sayo pa Sorry ni auntie ni ang teacher. ay mao na karon Maria mao na problema karon Maria Okay. nuance Attorney, word for the day nuance unsay mo makasulti sa attorney ni Maria karon before ta magsugod? patay pula kayo gagi Burns. Ay, grabe. Master Poppy, Joe, grabe. Stick Ang na like kulang one. lagi ba? Sure ka wa ka na-violate sa kanang quarantinas? Dili, red gani. Red gani ka mag-violate man. Hindi ba wa mo siya nagsumpak? Ako ba? Ay, di na. Erase na lang to. Dili na lang violate. Wala mo ka nagsupak. Wala ba di mo gisupak, Maria? Ang patakaran bali sa Pamalaod na to karon sa quarantinas? Unsa di ay ang kailangan attorney? Di ba kayo muna mag-presko pa kay kagikan ka na asa ba ka nga lugar ba? Wala. Tabo, marabag na pa kay gihimo nga kalihukan.
Attorney, going to sleep na din ko after Going to sleep. Kinana attire ni mo, magkamatulog na sa Joe. Wala naman ni lower. Wala naman ni lower. One lower. Ada may iipanda ang kamera. Para mo tuog yun, me. Atay na nagsungay-sungay sa iyang staff to yung aponi yung. Kaya Diba, para mo tuog yun ta, ipan ang kamera ni mo dito. Para maklaro dyan. Nalagoy term ha, ipan ang kamera dito sa imong Di para sa big shop, no? lower. Ha? Ay, dili po lang isa. Wait lang, attorney, para lang gini sa education sa tanan ha. Kanang paning from left to right yun na siyampan. Apan, dili pwede pa ubos. Ang paubos gani tilt na siya tilt. Tilt. Ako lang i-edukar ang Mayo, may salamat. Dili Oo sa man, attorney, gamitin mo yung dila, tilt din. kung mag-ana lugar ka sa kanang imong kamera, ani ka na kanang left to right, sideways. Pero kung up and down lugar ka, tilt. tilt. Ano ginagagamit? Ano na siya? Attorney, Mga Tilting. bright Attorney, na lahat nagamit ito ko, na. Mga bright lang. lahipot po nataranta, lahipot na nataranta. Lahi sa taranta. Panic, guys. Panik. Pinaglupihala sa ko. Mga nagluting ko, kadsit man nagluting ko. Magininis ako, out na yun sa ako. Oy, teka muna. Ako, acknowledge na ito. Nagtanaw ko rin na itong Radiohead, si Emiliano. Si Sir Emil. Sir Emil! Kumusta, sir? Nangutangan Sir Emil kung may boyfriend mo daw si Maria. Wala pa. Wala pa Iloilo. Wala pa yung taga Iloilo, sir. Wala pa. Wala pa yung taga Iloilo. Taga Burns, Iloilo man Karuma, is Burns. Masuko mo yan namang. Mahay na mauna yung gibulagan na nila ni Maria o katong Siman. Di mga taga Iloilo si Simon. Let's go! Siman, matuaw niya, di ba? Attorney, ha? Businessman eh. Sorry. Agay na bula. Agay na bula. Siman. Kitago ang Siman. Wala. Dili, ang akong pagganugong mo ikaw siguro nagsulti at Joe nga Siman. Okay, bye guys. Bye. Pakana. Salamat. Bye. Next, yung galit na igala. Dili, sayang day, businessman day, Burns. Businessman sa mga kapataka. Isinin mo Dili, ba? Siman. Nababani mo ba sa mantang ko? Di ba, sorry. Adi na kong Nawala Siman. yun. Mo galing. Ako yung Dili pagganugong yun. yun. Na-panic yun si attorney. Paingon ako nga walay lower. Relax. Bigyan na ako tanawa. Okay. Kalma na ako. Istoryahan na nato ni itong kuan topic ba. Kay kabalo ka, bisag unsaon nato may gala. Ang number 1 ng mga sikat sa mga teleserye, kabit-kabit. Mogid ang plot. Walay mo tanaw teleserye pag way kabit-kabit. Usay, ang kabito say sa kinabuhi kaning kabit-kabit. Mo man ang lamas kinabuhi. May lamas. Sa mga movies. Nagyud niya po ng Kabit. third party. Di ginamawala. Correct. Oo. Tapos, usay, ang kagubot, di asan magsugod sa mga kabit-kabit. Pero kasagara mo ginaperminti ang flavoring, no? Sometimes, muagi sa kagkabit-kabit para ma-realize nimo nga mas ay ra gid ang kuan. Apoy nga na. Number 2 man daw na. Number 2. Mo yan na. Part-time, ana. Bisag asa pa dalong siguro. Amo lang sa imo mga libro nga mga ginabasa attorney, patok bagay po ng kabit-kabit. Nagabot. Naagyan, Burns. Hindi na mawala. Kani ako mga libro, kanina din sa ako mini library, Burns. Mga power na magindi nga mga tawhana, mga dili man yung mabasta-basta ang ilang papel nga ilang gikutan bali sa kasaysayan sa tibuok kalibutan ug sa ilang sa komunidad. Kung simaw magyud sila, Burns. Tanawa. May chapter gyud. Nay chapter gyud nga masingit sa libro nga naitabo sa Nitipas yun. personal. Nitipas gyud siya. Pero ibalik ra gyapon. Natay mga atong nasyonal, ang ato dayong national hero day sa Pilipinas, atong gina-idol. Nga nag-ingon na ang mga si Rizal. Si Rizal. Tindahan na sa asawa. Sa'yo lang ka akong kaulit ko sa akong history teacher kay pag-memorize ko sa mga nangaging nga babae ni si Rizal. Si Pin Bracken, si Kinsa Baton, Leonor Rivera, si Gunda Katigbag. Diba, memorize ko na, Master Pupe. Hindi nga nakailap po ka sa iyang mga kabitpod sa ano? Bona. Hindi pa memorize na sa amo sa una. Ang worst pag yun sa mga lalaki,
Ngano man gyud naitabo man ni nga pag ang lalaki pag gyud may bawaan nimo nga nasa kabit murag mahimo pang idol. Grabe bay. Idol kayo bay. Lalaki kayo, master kayo. lalaki yun. Ano sa barkada pa maginom-inom grabe na siya bay. Kilaway na kayo. Bay puli-puli. Awit. Ano, pero kang babae, Pero ang babae murag ngilad kayo paminaw nga dagay. Ay, laing kayo nga. Oo. Sa Miss Maria. Magpapagalit to siyang huwan. Ano mas... Lagi. Makadaot sa image. Makadaot sa image. Pag-aning behana, makadaot. Pero pag lalaki murag, ang ato manggod, kultura manggod, murag, macho image ba? Gwapo kay ko da. Mo good. Gwapo kay ka kung Wapo kay ko diri. chicks. Layo ra kay mo dia. Kita mo ana pa. Correct. Ano mo yung sa bar ba? Kita ka na. Ibali mo yung main singer. Oo. Kita ka na main singer. Lagi cheat ka na ba? Man na? Hello? Ana na yan? Ayay. Kapay. Tayo ba nasa dance floor? Ta nagbar-bar. Ah. Nagbar DJ. Kana nga DJ. Ah. Human na? Ayay. Muni mo kami. Di lang kabalog babae ba o lalaki to. Basta kay Ngana. Ay, nana, Wala. Brother Bern. Amo nila. Ano de, asa na libro, Burns. Lagi, murag maayo kay si Brother Bern. Dili Wala man mo ang ka ato. kon na. Grabe limot-limot sa ni attorney sa dong. Kana nga attorney ka lang nilagag konsihal. Mata. Pero ba? Perminti gini nga ni ang issue ba? But karon mo nang nakauna nagyo ganina. Ganina gini ka ng paglibang na ako. Di ko makakuha din og kanang pangutana. Kana paglibang gini. Abot lang anong dia mo gawas akong kuan basta ka nang malibang na. Agad. Ingana na siya kay, di, kamulo mga god, kamulo og nga kay gipagawas na mo sulod. Correct, sakto ko. Uh, Pero, bitaw, Burns, hindi ka Mundugan. nag-iisa. Hindi ka nag-anang Joe, Maria, Pastor Poppy. Sakto naging rebelde. Kaya ako po, ang akong productive yun nga moments, kaya nga ako CR. Tanawa. Muna mga bright na mga tao. Nasa siya Correct, mga Burns. na. Oo. Kasi pali Muna ang productive ko na. Hindi ako gabasa, Nana hindi ako ginita. ga-text. Mahanap po ka, Jo? Mahanap po ka, Jo? Nana po ko. Hindi ako. Oo, tanawa. Ikaw, Pops. na, ako di ako gabasa pag wala na Pilipino. Kasi ang laki wala na. Laki ang laki. Kabalo ka, naisgutan naman ni sa radyo god kanang mga unsay mga naisgutan na ni sa radyo ning unsaon nga makasuhan ning kuan pero nakita gali nato ang timbang-timbang murag mas lisod sa lalaki nga ipag-prove nga siya nangabit compared sa babae Correct. nga kuan ba nga ba nga mga kaso ba. So instead nga kanatong pangutana nga unsa ato lang gidistorya ikaw may abogado diri attorney. Ikaw may abogado. Sorry. Salamat kay pagdumot, Burns. Kasi Muna dili nakalaot kay si ano Ani. kung dilaw sa mo si Pima sa Kung sa ba ni abogado. Maria si Bernie nga na Abogado. may pagdumot maging sa akong Wala, profesyon. naligyas. Sorry. Naligjas ra. Naligyas. Bernie mo si Pierre. Abogado. Gado. Say mo abogado Abogado. munisipyo sa Tanawa lagi. munisipyo sa hay. Oh, Di may nang magklaruhay ta. Ani na lang. sa manggida. Kaning Sige. mga partner karon nga nagtan-aw, labi nag mga Mother's Day karon nga tingala sila ilang mga banaw magaling ka grade basig nanay kabit na. Ayay. Base na. Or nabugnaw na ba? Oh, mo Nabugnaw ni na itong regalo sa ila ha. Okay. Unsay pwede buhaton? Or bali na to sa bana, unsay buhaton nila? Attorney, Yeah. para sure nga ma-prison ni sila nga nangabit. Para sure gyud ako yung. Para sure unsay buhaton? Magali kay naka-greet ko sa ko asawa ganina. Murag kabado si Joanne ah. Inani, Hello? Exit. Pero ganyan mo kabantay mga ano si Joe, murag dili anisi siya, Maria. Sige, go, attorney. Oh, anisi. Nagbasa ko. Mas mas Master Poppy kay murag kalma ra si Master Ay, Poppy. ulitaw man eh. Mura man yung legit nga ulitaw na mo. Ay, legit. And ever since attorney, wala yung ko naka-cheat. Ay. Proud ko anak. Pare kita. Pare min pupi. Proud ko anak, pero kung yung kag single, nga walay commitment, ay daghan nun. Parami ni Popi. Bakakon. Mga pakakon. Madam Ling, murag si Bernie na si Petog istorya oh. Unsay may gusto Madam Ling oh. Ala. Ako na pagka. Easy. Butan ko no.
Wala na. Tawagan ko na imong asawa ko diya. Wala na. Hapsay na akong katulog. Hapsay na akong katulog karon. Hapsay, Surrender ko mabilis na pa tanan. niya. Nag-greet na siya ganina. Ah. Si sure ko una siya nag-greet. Ako galinginan. Ako giginang nga matutag kwarto ito ng mga pinilo tara na to ng pangbungkagon tanan. Agay, red tide man di ay. Red tide. Wala. Ay wala na klarong schedule daan. Galing. Namali. Nagsabot. Wow, Wala mali. clear. Wow, Wala mali. clearing Pero operation. Burns, pwede man nga kiway clearing operations, pwede naman na temporary nimo ikuan ang traffic na i-divert nimo. Paligo sa nimo siya na nimo undang makuno na. Pasan na ito. Pasan. Mas tira ba niya? Mas tira tornyo. Paligo. Ipaligo Kama nila. interval, masapol pa man nimo interval para pagbuka na yan, balik na dayon. Ano buhaton na torne? Medico legal. Attorney, asa ba ni buhaton? Sa CR ba niyo o sa kwarto? Dili, naman ginang si kanang kwarto ni Bernie, master bedroom naman ginang si CR unay, di ba? O dito, nandagan ni siya sa kate. Okay. Pag humana po na yun, balik na po sa CR si Madam Lynn. Grabe ka. Mana. Sikreto lang na, ito, ato lang niya. Si Maria nakahatag ng tagtip ni Maria. Anaon Maria, liguan Thank mo. you, attorney. Thank you. Pero paspason ni mo. Paspason ni mo, kay gamay ra interval ko na, balik na po na rin. Saan man dahil Interval. Ako follow-up question, attorney. Ilode ko dia kang Bobby, ako nga silingan dire taga Rappler. Boss Bobby, manlangit. Ay, Boss Bobby. Alright, okay, sige ni. So, Ay, wait lang. Sa atong topic, unsa man atong gusto gyud? Nga dapat yun nga mapriso kay ay man sa dili, tingin. unsay buhaton niya, para lagi say kay namo gyud moingon na mga manawag sa kuha. Manawag kang tita Utaon B. nga mapriso. Mga tita B manawag kung saan niya kung kuan kay nangabit man ni siya tapos kuan na siya ilain at ako'y nabasahan nga text ana. Sila istorya nga nabasahan sa text, nakita niya nag-uban, ay nakita nga ani. May ni maglayagin lang ito balaod ni. Unsa man gyud pwede imong ebidensya kanang kuan para sure kay basi unya sayang kayo sige lang kag tangata wa kay gibuhat wa gyud pung ka pagkato nimo sa kuan wala gyud pug saktong ebidensya dili gyud nimo mapasaka wala gyapon kanang unsay maayo mga ilang tag tip gyud nga unsay maayo nga ebidensya nga makaingi ka nga sure na nga walay Sure pag gyud. sa walay pag kuan Matagalog franchise. Este mga kuan. Sorry, nisipin. Save. Attorney, Francis, Oh. amo to. attorney na ako ikuan ha, and then just correct me if I'm wrong. Di ba dapat kung ikaw isa ka babae tapos medyo nagduda na ka sa imong husband nga murag cheater siya, dapat dili ka magpalata nga kakulik ka og ebidensya, tama? Correct. Sakto ka, basta Tama. po. Murag wala lang na itabo. Kung Ah. interesado gid ka nga magpasaka Uyo, ka. So, Kani. Wala Ayaw yun ko lagi sa ako. asawa day. status Ayaw ko sa lang asawa, happy yapon. kay Permi ba? Di kay maalisod man gud kayo joke nga mausap ang imong timblada magkaduda man ang banang. Oy, wala man. So mag-usap po dahil to siya sa iyang timpla kay may pagkausap. So dapat wala gyud sakto ka Master Poppy. Dapat Oo. dili nimo wala gid kay usabon sa imong schedule, sa imong dating, sa Pagtrato. imong pagtrato, sa imong bana kay makaduda man to mausap unya niya yang timpla, di na gid nimo siya masapon. Pero balik ta sa katong punto. Burns nga ngano wala gid ka kapriso or unsaon nga mapriso ang Okay. lalaki. Okay. Klaro na ko Burns. Una sa tanan, diretso na tumagon ako diretso na Burns. Maski tuod makonbikto ang lalaki. Ganting makonbikto ha, pero lisod makonbikto, Joe. Ay, salamat. Maria o Master Poppy. Pero ganting nga makonbikto, pero dili lisod makonbikto, pero ganting nga makonbikto. Balikon ako ha, Burns. Lisod makonbikto ang lalaki sa kaso nga kanang mga liwa siya kung kibinage mo na. Okay. Pero ganting nga makonbikto siya, di gyapon siya mapriso Burns. Kaya ang ipataw sa iya nga baling nga silot, pwede musulod naman gud siya Burns sa gitawag na to probationable period. So pwede siya mag-apply sa probation. Una nga wala gyud mapriso. Wala gyud ay mapriso nga bana. Wala Burns. Salamat attorney nakaginhawa gid ni tarong attorney. Salamat kay attorney. Salamat sa imong pagbisita. Thank you very much attorney. Thank you. Salamat. Thank you mo ato. Dili Oh my God! Dili ko ba? wala bitaw.
Dili na ko Saan yun madagan na maayo magkuti-kuti. taga na to asawa. Imbes ang mga bana ba, magkuhan na unta ba, magbago na ko ba, pag ano, wala man di man di maprisa. Ay, okay. Salamat. Hindi, klaro na to. Makonbikto siya. Isulod mo sa gitawag na mo sa balaod na nomenclature, makonbikto manggid ka, kung pananglit na igo, gid ka, masapon ka. Pero mao lagi, kay tungod manggod sa gitawag na period nga gihatag nga ipataw nga silot, hindi gyapon ka mapriso. Words kay, wala siguro granding lugar nga si Joe Romantico lugar to ang nakonbikto na. Dili man lugar na musugot si Joe nga dili lagi lugar sa makigbiso gamingon nga sige dawaton na ako magpapriso ko Your Honor. I-avail man din na ni Joe ang provisionable period. Kitanaw niya mingon lugar ang abogado nga ako lugar abogado ni Joe. Tanawa lain ang reaksyon ni Joe. Joe, konbikto magamatay pili man ta Joe. Igo man ka. Pero na kay lusot mingon manggideng ko nga Unsa man attorney? kumbitado lugar ka Joe pero dili magigay ka balaka kay di magigay ka mapriso kung gusto ka mo mag-provision. So wala gyapon, impas gyapon ang kaso. Pero unsa man Kay record, nalay record. pero unsa man kaning imong pag katong another chance lugar o unsay na sa tawag nimo ana attorney? Amo na provision. Probation. Oh, Wala siya, naba ni kwarta involved kay basin kung wala kay kwarta di gyud ka maka-probation unsa ba? Wala. Basta ka na mga inana, private crimes, wala na ingon nga ka na magbayad ka, gawas bali sa imong kanang silot, sa imong pagka-priso, wala na bayad-bayad. Dili man na sa kanang sama sa uban nga kaso, sama sa anang robbery, homicide, murder, wala na, kananalay mga bayad-bayad. Pero kaning private crime, sama anang concubinage, adultery, wala na siya mga bayad-bayad. Ang imo na ipataw sa imo nga silot tungod na convict mo ka. Pero sa civil nga damages wala kay bayaran. Okay. So, pero balikan na tong istorya. O sige, unsay buhaton para di mapriso. So, nag-uulang mga asawa karon so di gyapon na mapriso ang Mga priso. ang animal, di gid mapriso ang animal. Inuwat na nataan Ako, nino. Berns. Muingon ang korte nga naipataw sa imo nga mapriso ka ana nga period. Pero tungod kay naaman pud sa balaod, dili ka nga literal nga mapriso ka kay mabel manggid ka sa provisionable period, mo provision manggid ka. Pero pagbasa sa sentensya sa imo, muingon man ana Bernie, ikaw napamatud-an bali din sa korte nga ikaw sad-an sa mao bali nga gipasaka sa imong kaso, mao kini ang amo bali ay imong silot. Pagkabilanggo, pagkapriso sulod sa 2 ka tuig paingon sa 4 ka tuig maximum mo ana. Mo na ang isulti basahon sa clerk of court. Okay. Pero ako yung abogado ni Joe, si Joe ko. Si Joe, murag bagay yun ni kang Joe. Bagay kayo. Joe, si Master Poppy na lang. Ako na lang. Si Joe lang. Master Poppy o si Maria. So, mayroon magyud ko ni Master Poppy nga, Master Poppy, saan man nga, konbiktado makapildi mata. Pero, prisuhon magyud ko ka, matod pa ni kay konbiktado ka, pero di ka mabala ka kay ang imong ang silot, sulod man ka sa period nga hindi ka makaprovision. So, dili gyapon siya makaprovision, dili gyapon siya mapriso sa laktod nga pagkastorya. Maski nagsulti ang korte nga mapriso ka ana nga mga tuiga, Okay, Kerp. pero kay naaman sa balaod nga pwede ka maka-avail ana. Pahimos lang magiging mo. Avail na lang. Naka-promo. Dabi. Lugar ka mo avail ana, di ba? So, imo ginang i-avail. Naka-promo. Kasi ako, abogado Attorney. lugar ko ni Master Pupi, dili maging sa Pwede Maria, nga dili na kutuganan si Master Pupi nga naaday na nga remedyo sa balaod. Tama. Ako man ang obligasyon, Master Pupi nga, Master Pupi, ay kabala ka, kay dili lagi ka mag-provision na ay provision. Okay. O di kanina. So, O wait sige. lang. What if, malay isa, kung babae lugar, kung babae, more po na to ni? Kung More babae gyapon. ang, babae Mapriso. yun. Basta dili katong maximum ha. Kaya na may period sa katong kining adultery nga mas dako na siya mas nagpupi kay dili ba ya pareha ang balaod mo bitaw nga gareglamo ang mga kababayen-an labi nga kaning Gabriela ingon sila nga dili kuno patas ang balaod para sa kasayuran sa tanan kaning kung ang lalaki mga liwa di ba ang tawag concubinage at ang babae di ba Benz mga liwa adultery. Pero sama sa imong gingon ganiya tinuod na Burns nga atong macho image man gyud dili pareha ang balaod sa adultery o concubinage. Sultihan mo, unang kalainan, lisod i-prove ang adultery Burns. Lisod i-prove. Ang lalaki,
Kung ako makasala lugar kami ni Maria, lisod i-prove ni Maria ang akong sala na nangaliwa ko. Pero kung si Maria ang nangaliwa, mas sayon na ma-prove na ko si Maria ang nangaliwa. Ay, Sa element. Di na. So muna itong purpose karon i-micro na to. O sige. Okay. Sa i-micro na to. Ano to na ang adultery o concubinage? Ikaw, Lady sige. first. Lady first. Adultery na lang kay Mother's Day man. Babae man. Sige. Sige. Oh. Unsay pwede nga mga ebidensya or iyang buhaton para magamit kini nga ebidensya para madutlan. Okay. Kani. Adultery, so bana ko ni Maria. Si Maria man akong, di ba? Kay si Maria man. Kay adultery man. Dali kay Burns, nagagay, maigo, pila ra. Sa ngalan nga, kanang nakita si Kwan, si Maria, nakita na ako, butang nato, kay kami man magtiayon ni Maria. Nakita, bali na ako si Maria o si Master Poppy, nagsulod sa usa ka hotel. Kailangan nagrosaryo lugar sila sa hotel, Burns. Kaswagan. Ma-infer, dito sa Kaswagan na lang. Sa Kaswagan, Kaswagan, naglinya man na diyan. diyan, naglinya Isunod man na lang? diyan. Nisunod lang. Grabe. Kung nag-business presentation lang gi-hire o nag insurance or nag-networking. Gisunod nimo sa Kaswagan. Wala ko nagingon nga hotel gid ba nga katong mga usa pa nga hotel nga sosyal. Eh pwede ra man nimo makalusot pa man ka. Pero sa wala nga kanang diha sa Kaswagan, Birds unsa pa maimong lusot? Birds gano diha mo gid ninyo himuon. Ambo lang ka sagara diya. Pag-ampo ra mo gid ang among Rosary ra mo to ko experience niya. Ayaw ko ilara ana nga mag-ampo mo diha. Birds diha pagid nga mga lugar. Diha pagid diha gid sa kanang Recollection nakahira ra mo to ako experience niya. Nagpa-vlog. Uy, nagpa-vlog. Pa-picture lang. Pwede pa-picture. Kuya, kamo lang duha. Buta na lang nato. Sige na mo, igihimo. Ang Kamo head yung man, duha. ang head. sad. Kamo yung Dili, duha. kabalon ako. Room tour. Kabalon ako, sad magudto, tamidyo katulgo na ba? Yeah, kamo lang duha. Ama na yung may inyong kauban. Di ba naman na spinner, naman na yung mga naman na inyong sa inyong kauban, sa inyong panaw. Di ba naman yung delegation? To sa Pero like unsa man Happy delegation. unsa man ni attorney ang iyarang word or naagib kay picture nga ni sulod sila. picture video unsa man nakita nimo by Kung eyes. mahimo nga kuan, kanang naagi kay Hulagway. Or pwede ko niya, storya lang, testimonya nga nagsunod ka, nga nag-report din ka sa pulis. Sabi na Birds. Ang uman, himuon nila, report din sila sa pulis, ubanan na nga para mo mag-raid din dito sa mong kwarto. Diretso na. Raid. Ambush. So kung sa side sa babae na Yes. dako na nang ebidensya na automatic Dako na. na. Dako na. Pero kung bali, kung lalaki mo gisundan, Bali. di na pwede. Pwede gyapon. Pwede gyapon, Birds. Pwede Okay. gyapon. Okay. Klaro man nga, unsa pa may gihimo nimo dito. Okay. Ang ako lang gud pasabot kay dili ra man gud exclusive pag si Maria ang akong pag ako gipangitag bikil gid si Maria kung nangaliwa ba gid siya. Dali ra man gud kay Burns, dili ra man ingon nga sa mauna nga kana ra nga lugar. Okay. Dili ra man gud siya good Burns nga asa pa ka sila nga lugar na ay balay ni Kwan nga gipahulam sa ila kanang rest house. Nga nakita na ako dito sila ran duha gyud dito. Pwede gyapon ako maigo na si Maria kay unsa pa may himuon nga sila ra man duha dito. So again, Wala man kay reason nga mag-uban mo. so kusog ang ebidensya kung video, picture, Video. tapos Video, kung next picture. is na witness. Report. Nga ay witness kung magpauban ka sa pulis. Kaya na may uban magpauban sa pulis, Burns. Ug Ah, naman Basta niya pagpapain mo. Dili, nakusanay ka namay ng CCTV, so pwede lugar. Na. So per tama mong gingon, for example, nagduda ko si akong asawa nga si Mariana, so pasundan ako sa pulis. Tapos Pwede. nagkita sila diha sa kuan gasoline station, ibalin ang babae, ana gisundan ninyo Oo, kana. So kana nga ebidensya, igo siya na, klaro kay na. Igo siya kay, gipauban man mo sa pulis nga, Chip, ako ang bana ni Maria. Pero tanawa ni nga kung maidlot nga sawa ni sulod, nisulod yun ako. Klaro, okay. Mo action magina ang police Burns kay legitimate man to nga balito man to bali nga yan Ayo. complain. Tapos, maayo. gani, ibutang na to, nagsunod na. Kailangan Okay. ba nga na ebidensya nga, kailangan ba nila i-rate? Aktual. Oh, Ma-actual? aktual. Yun. Kailangan ba? O dili na kailangan. Kumusulod ba sila? Kailangan ba nakahubo? Naka-in action? What if kung nagpa-heater pa, nagpalit pag soft drinks? Sa gara ra ba inana kay di ra ba sila nagapasulod og ano, og lain no. Dili. Pero pag nanay police, Jo, ma-overwhelm man gyapon ang staff bali sa kana nga lugar.
Oh. So, So makasulod mo gyapon okay, pulis baya magpakita lang baya okay. badge sa pulis. So ang atong advice ani, ayaw og sulod dito nga ikaw lang unsa man ni? Oh, dapat. ayaw og Lagi sulod ka nga ba, kamurang duha. Babae ug lalaki. Dili ba? or kung ikaw ba na, nakasapon, kung akong ba na gusto sa masapon, nakasapon, dapat na ako'y police ka ba yun o na witness? Aw, dapat na kay kauban mo na yung pasabot mas topi. O dapat na kay kauban. kauban. Dili Witness, pwede witness. ikaw lang. Okay, Ah. sure gid ko katong taga dito, katong staff adto, dili man gid mo testigo sa imo kay neutral man gid na ang establishmento. Neutral na sila. Okay. Dili na sila so dapat na gid kay kauban. Okay. Oo. Good, good, Kay good. dili gid na sila mo testigo birds, dili gid na mag-akip-akip ang kanang taga diha. Buta na sila, So, buta buhol na atong sila. utron, Butabuwal, So, atong gid kadyo, atong butabuwal. utron, pwede mga biglang liko, motel, pwede boarding house, pwede rest house, may ngana. Pwede, mas okay, basta nakita nga klaro na sa inyong unsa pa may inyong himuon nga Okay, sa kuno okay. mo anak nga lugar. Ibutang na to karon kay hinlo ang trabaho. Nalipat ka, wag gini mo nakita. Uy, galugo, asa to napadulong? Nalipat. Unsa pa ilain na pwede nga buhatong ebidensya? Si Mang, wa di na nimo matrace. Unsa pa ilain, Ano? maliban Dili, ana. dili kani, what if ang text message? Kanang text messages isa ba na? attorney, pwede ba na? Dako ba lang ebidensya? Ang problema Burns kay unsa nga text message nga sa cellphone sa imong bana. Ay, sa kang Maria. Dili man sana pwede Burns nga akong ilaptan kay private man na ang confidential man na ang kang Maria. Pag-screenshot ni mo. Mo nagkakalimtan sa mga magtiayon. Ako ni klaro na Mo ni akong gusto. Maria, Mo na akong Joe, gusto. Pastor Poppy. Hindi mo pwede makahilabot sa cellphone sa imong Paris. Maski tuod magtiayon mo. Dili na pwede magamit nimo as ebidensya. Pwede lang sa imong katagbawan. Pero kung legal lugar, dili to nimo pwede magamit na. Nangaliwa si Maria tan-awa cellphone, tan-awa. Dili. So Dili or na imo personal or contact. bisag mga pictures, video sa iyang cellphone attorney, dili na pwede kay dito sa iya. Or text messages na. Iyaman. Okay, iyaman. Wala man kay reason nga nga I-share it ako na mo. nimo. Oh. Or gikan dito imong Halala po na joke I-share. share it pag hindi. dili ang tama imong Private gi-print na screen, gamit. imong gi-print screen, imong gikuha tapos imong gibalin sa imuha para kunwari nakatulog siya para nasa Sa imuha, ebidensya oo. na nasa imuha. So Pero dili so gyapon. pangutanong lugar ka na asa man ka nakakuha na nga source sa akong asawa nga cellphone. So dili lugar na pwede ana attorney gamiton. Dili gyapon Burns. Aba. Kung ako abogado sa lalaki or kang Maria Lugato, pili na ako na involve nga. Asa mo siya nakabaluan na? Sa cellphone, ngano nakahawid maka sa cellphone? Gitugutan mo ka, gitaguan mangalin niya kay di siya gusto nga makabalo ka. Karon imo yung gisukoy. Klaro kayo nga nangita ka nag-fishing expedition ka. Ay, sa kana. So ang Hide na ka, hide na. so ang imo pwede kung ikaw asawa, nakabasa ka, nakita ka ebidensya, tungod kay di Imo man nimo na to gusto mo. so kung dili nimo pwede ito ihimog ebidensya, ihampak na lang nimo sa naong simong bana kana na lang. Correct. Pwede, kung mag-away mo, pwede Burns. Mag-away mo, mag-confront mo na, yan, ikaw sa may sa cellphone. Ano na? Oo. Pero dili nimo to pwede nga pagpasakag ka, sumoto imong ebidensya. Iton. Pwede lang siguro to, Joe, patay. nga pasihanan nimo, mangalap kag laing ebidensya. Kato lang ang imong preliminary. Wala to imong So bigyan. sa imong kaugalingon lang, katong ebidensya. ebidensya sa imong kaugalingon ka, kuha na ka kanang madawat na nimo nga tama ma-confirm na ginawang nangabit. Pero kung sa korte to, Imo dili lang. to pwede. Dili Sa pwede. imo lang. Dili to. Dili pwede. Imo na to personal nga ma-confirm nimo ana gyud ay. Pero para gyud nga mo prosper legally. Oh, ang imong legally, kaso, legally, Dili dapat siya pwede. mangalap kag ebidensya ayaw ka to nga giin sa cellphone mo nakuha. Next, itatag lang ebidensya. Sa pa lang ebidensya. Wala din yung text dahil. So again, kung namin mabasan sa ihampak siyang naong hantod Wala sa mas usually nga ginagamit nila pag post nila sa ilang mga social media. Oh. Or kung naay nag-text sa imo, nakakuha nga naka-picture sa iya, sige padala din sa imo og mga text messages nga siguro na nakuha niya, nakahack siya, pwede ito. Ito dili man ikaw ang nag-violate. So, okay. attorney, pwede lugar ka mag-hire o nga na. Pwede ka basta dili lang ikaw ang mo-violate nga sa cellphone nimo nakuha sa imong Paris. Pero kung mag-hire ka, attorney, Ayaw mo. ka ng public investigator, unsa man na, dili na mayo.
Pwede, pwede, private investigator nga kanang naama na sila yung mga eavesdropping device, pwede. Kanang ikuan ka ng murag pang spiya bitaw nga imo ikuan nga nagstorya sila naghimo nakagulo kita nimo or nabak kamera yung Gamiton. pwede. Grabe, mga gulo. Oh, gagulo nga dunggan So nimo. isa So pangan nimo kamera dayon nga natin spy cam so baka so nakita nimo. so ang isa sa atong pwede ma-advise is pwede mo mag-hire og kanang public investigator. Adili aklaro na ko masin po dili public investigator private. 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 My God, My God, bawal bugok show ni. Nayawit lang. Private. So pwede dito. Ayo. Oh, PI mo na gitawag bitaw Dyan mas lang. po PI. Kadyo lang. Private investigator. Sex scandal nila or sex video, automatic nga pwede. Pero ang problema kay dito man sa cellphone sa asawa. Dili man usay kay Usay ka sa website na. Dito na yung website nakita. Sa website Oo. na. Unsa Dito na sa Trending. dito na naman nakuha. Dito na naman nakuha sa chat group ni John Michael Batilo. kanang nikalat Mga link. pwede na sa attorney. Kung nakalat na Master Pope, okay na ka nang dili man ikaw ang nag-violate kato na numbong. Di ba? Basta importante lang nga dili ikaw ang Ikaw. Guys, basta kung gusto mong ebidensya, namin chatroom, natanan ebidensya, labayanan sa ebidensya. Iyan si attorney. Masig na si Kaila dito. Ana bibitaraon ako. Well, pero what if kanang gamay lang like dili gyud scandal but kanang naa sila kanang private or kaugalingon nga account nga na sila picture dito nga na nagkiss lang nga nag holding hands ana Wala na, di na. Kung nag-kiss lang, holding hands, wala. dili Pero personal lang siya. Nga naman pagka Nga naamoy, per. nganong diyan naman na pagka-design niya kung Unfair kayo. kung imo uno naon primero. Dili man good. Inaani man good na siya. Burns kaya, unfair man good Maria, nga, anang lit lang lugar, kanang, Maria, kita, magtiayon niya, nag-tingkay lugar nimo sa akong cellphone nga, nag-kiss lang lugar ko, pero wala man may lain game, nag-kiss lang. Automatic na lugar, nga namin relasyon lugar to kung kami ni Maria, kato nga babae. Puta na to, si Maricar, kami ni Maricar, nag-kiss lugar na ay picture dito. Ipili ka So, dyan di ba? mga MRDJs Puta din yung mga na to, Master Puti ba? Kaya kami man lugar ni Maria. Para, kanang, kwan ba? Kanang, hitting home ba? Hitting close to home nga. Kami ni Maria. Oh, Maria, magtihayon. Si Maricar, mo lugar, ang chicks na nakita dito sa akong cellphone nga, nag-kiss lugar mi. Lugar ko nag-kiss lugar mi, nalugar mi affair ni Maria. Kung ani Maricar, kung naalugar dito sa cellphone. Nga nga Subject magud sa lang interpretation. mag-kiss makakamaricar. Nga Akurat lang picture siya, mo, di mo akurat. mag-kiss mo. Yes, lang mi greetings mo. Buta na to, Oo, biso-biso na to, nasipyat na, biso-biso. Nasipyat. Nakapaingon lang, Sa nag-kiss lips. na ko sa iyo. Oo, Bakit? kana. Naghinangop ni, dua. Ay, Maricar, o di nag-kiss. Asa. Naigwapo nga mga kuan ani attorney, naigwapo nga mga rason ani Jo. Unsa ganito mga rason nimo sa una ganito? Siyempre, ginawa ko Attorney, panayon ta. Tumbaga sa to, tumbaga sa to. Panapa. Sige to, Brother Bern. Nalimot ako ng mga rason kay dili na maayo nga mga binuhatan mga igala. Dili mo na sa Kiss Maria. mo nga agul-anggol ra man to. Pag ana na ni mo ramig na kiss atong kuan layo ra man. Katong yung di na gid nimo malalis nga kanang compromising nga kuan posisyon. Agay ang problema kay na may dilat dito nga. Okay, paki-demonstrate daw. Bili ba ka? Paki-demonstrate, attorney. Di ba? Sa adyo lang. Mas kung video siguro nga naginaluka, nagipiro kong picture lang versus So kung lisod so sa may pwede mong ebidensya sa lalaki ngay mas lisod mga sa lalaki nga sure ball. Kato gyapon sundan tapos gi-raid sa motel mo sa to pwede po to sa lalaki. Kabalo ka, Berns, ang problema, ang kanang kung ako lugar mga liwa, kami ni Maria, dili pwede nga sundan ko ni Maria gamiton to nga ebidensya, Berns, kaya ano, lahi ba ng requirement sa concubinage? Alak ka. Lahi. Lahi Kung pasabot nga, morning kalainan, nag-react karon ang makababayin, gusto nila usabon. Pero nagpabilin gyapon siya, mo gyapon ang balaod, Berns, nga naay kalainan sa concubinage o adultery.
Ngano ningon ko ganina sa unahan nga lisod i-prove pag ang lalaki imong pasakaag kaso. Lisod i-prove nga ako nangaliwa. Kay tungod ang balaod mismo laay-laing requirements. Gi-stricto na. Giingon niya sa balaod akong concubinage sa ako lugar. Kinalan ko no nga ang katulugar akong kukadida dapat na ako no may sex under scandalous circumstances. Ay, scandalous kinala nagtayag mga ngilaan na kay Burns. Kinsa may hangalangan lugar nga lalaki sama lugar nako nga galitay gani ko sa akong asawa. Ako ganito siyang kabit. Ako lugar nung ipadayag sa tanan nga oy dito check-in mi dito sa kuno ana. Oh, Ban mo. di ba? Gatago na galit So, na pasabot lugar, pwede ra, Gatago na galit mo. para dili mo makason, tirahon ninyo pa ilang mo pag-skandalo, mura yung anak lugar. Balag. Ato mong lugar, ato mong layo. O, ato mong layo. Ato mong layo, kung kayo dala sa inyong panimalay, yawa mo sa lalaki, dalo nimo sa inyong balay. So, dito mo sa layo, di ba? Kaya kung oras nga sundon ko ni Maria, nagtago namin ni Marika dito, sa asa dito nga layo, na doon na ako'y kayo. resource baka dito, o layo. Dito baka sa bukid no, na ako'y resource dito, awag yun na kabalo. Si Bernie na siguro kabalo, nga naa dito akong lugar, baka na to. Kung iya gisundan ko ni Maria, iya gyud gi-espiya nagsunod sa ako. Di sa makay nga huli ka, gamito nito na ebidensya kay nga naman. Buot pasabot si Maria dili nga naibawaan sa tanan gisundan niya aya na niya nga nabisto nga naa day ko kalidang. So dili po na maigo sa concubinage. So wala mao di kalisod bagay kay may Dili gala. ko nimo Di na maigo. sa mga Ay salida. naako yung makakasuan na Burns daog ni kaya naman. Ako magipangutana nga kining misis unsa may imong ebidensya nga kaning imong bana nangaliwa ako magisundan attorney ara pi gisundan gid nimo pero wala gid ka kabalo nga naa siya wala nga ano nakabalo ka kay gisundan gid ako ganit yun sa man nimo pagkabalo nga naa sila gimo ana nga lugar kay dito ako yung ikuan na dunggan gid ako ako yung gidikit ako gidikit na ako kung dalungan sa ding nadunggan na ako nga nagagulo. So, na-infer ko nun niya, nga naigihimo nila doon, kaya nagagulo mo ko nung babae. So, what pasabot? Kung wala lugar na kung gisundan, wala akong gigamit nga sa akong cross-examination. Kung wala lugar mo gisundan, lugar sa imong bana, di ka makabalo, wag gid gipadayag sa imong bana, nga naa siya ko kanida. O, dili. So, daw me, lima ka kaso, Burns. What if na, ang GPS ra ba karon na pwede na ra ba na siya kuan unsa ba na ba na siya ay Pwede ba? Cellphone. Pwede ba siya? Cellphone. GPS sa imong bana, say for GPS. example, na ang GPS maibawa nimo find my husband. Makita man na dayon naman yung mga app Tatwa to sa kabalay ana, o to sa motel ana. O pagana uy motel man nga area dugay man kayo 4 hours. Nag-standby ana. Dili Ah, na madali. 4 hours, 2 hours naman ito, pero giabot og 4 hours. Dili grabe man. yun. Siyaro Na di may mga laing nga device, dili man but pasabot nga scandalous yun ba nga dayag din sa tanan mo na problema mo na nakapait kay ang requirement yun sa balaod Master Poppy gidayag yun na akong mga ako yung gipakita sa tibok kalibutan Kinsa may hangal-hangal nga ma-proud siya nga na iyang kabit. Gay na mao naman. gani Burns mao ka nang bikil sa Ito. bara mao gani mo na nga Siguro. lisod i-prove kay wala may hangal-hangal nga lalaki nga iya isulti nga ipadayag na ko Pero attorney, Oo. what if ang kaning nga lalaki gusto na gid siya mukalas pero dili gid siya gabuyan sa iyang asawa Motor nakapangabit. so iyan na lang yung gitry ba nga unsa man gid ako ni di dapat iana gid ako ni pero ayo dili lagi pwede kay nakay pero what if kana yang gibuhat Master Poppy ang pagpangaliwa sa imong pares dili man ground for annulment dili man ground for annulment ang pagpangaliwa Dili mo ay. pwede lang legal separation dili ground buta na to nga si Maria na nangaliwa dili man ako na magamit as ground for annulment sa among kaminyoon Susa naman ay. Si Maria. Susa naman Also, gilaing ito? ebidensya ra gid ani nga Lagi. murag sure na kailangan nakapatong pag ang may misis nakita nga nakapatong ang kuan. dili ani na lang Yun. Burns Kanang pagsulod yun niya sa kwarto. kanang kuan kung masipyat nga ang lalaki nakita lugar sa kanang naginaluka sa siguro kay di na siya kagwanta nakita lugar in public nga oy
Grabe, magkikinaluka mo rin. Nang gawa Sa sadsad yapon. Nagsadsad. Sa sadsad, dito sa dance floor. Sa sadsad. Sa Oo. sadsad. O, kato, pwede na to ni Pero mo naman sa mabakyan. backstage. Dili mo, yapon, public mo, yapon. Asa lang. difference. Kinsa man ni nga DJ nga nasa backstage. Wala ko kaya na. Wagi ko kapalo-hala. Pumili lang. Isa man nagsulti na backstage. Kaya lang. Isa man nagsulti na. Dili por kaya ni Video. Murag Dili mo, video. naay pangutan na si Master Nakoy na Pupi, ila. nalibog Ako. si Burns, nalibog si Ah. Master Pupi, murag nato Oh. siya, Unsay pulis diferensya mauto di niya ay? boy. Unsa di diferensya sa kaning annulment o kaning inconvenience? Ano daw? Enchiki cabbage. Ang Cubinage manggod, Master Pupi, kaso na nimo, nga nangaliwa bali si Mister. Sulahin ang annulment. Ang annulment mo Annulment, na ang idison mo ang inyong kasal. Wala na ibalido ba? Oo. Dili So, na unsa nimo gid ipadayon dapat- mo kasal. Unsa gid ay Oo. dapat nimong ikaso para ang imong gustuhan ni like sa isa ka babae akong iipot akong sa isa ka babae nga dili na ko gusto magpuyuan na nga tao kay gapangaliwaan na siya kasitan pa ko pero ipasustento na ko ni sa akong anak sa ilang future. Pero dili na ko gusto mag-uban. Unsa na siya nga kaso? Annulment na siya? Annulment, imong Legal separation. legal separation. Legal Legal separation. separation. Sulahin ko ng ebidensya. Pwede na to, Oh, pwede to siya, pwede na pwede to. Dili lang noon sa annulment. Mo bitaw nga ang atong pamalaod karon kulang. Dili na to manalis nga naay grupo sa mga kababayenan ilang gahingusgan Master Pupi ang nga mapasa na ang balaod nga divorce kay wala may divorce ang Pilipinas. Wala Lisod man gud magpa-annul sa kasamtangan nga sitwasyon walay divorce law ang Pilipinas. Pero, Dili pwede attorney, mag-divorce. Kani Oh. sikat magid kani siya nga salida katong the world of the married. Married couple. Ang the married couples. World of the Korean siya. So Ah. I'm sure sa Korean ay divorce, tama? Na sa ila. Sa ato So wala. ang atong pangmalamdagan ang sa Pilipinas dito sa Korea nanan sila mga ebidensya nga dapat para sa divorce mo nang katong pagtanaw nila dito sa LIDA medyo na yung mga ebidensya dito nga kalap niya tapos gihimo na yung ground for divorce. Yan divorce. Pwede. Yes, And then, yes. pero sa ato lahi gid ay mo gid na atong Lahi. Lahi sa ato Mr. Pupi. Lahi ang grounds sa annulment. Lahi ang grounds for legal separation. So lahi day. Muna. Mm-hmm. Pero lahi bikil. Muna nga gusto nila nga kay lisod mo ang annulment sa pagkakaroon Burns. Lisod man ang annulment karon sa Pilipinas. O bitong genguskan karon sa pipila labi na kang Senator Hontiveros nga ipasa na ang divorce bill. Kaya ang divorce bill magod dali ra ang pagkuha sa pagbungkag bali sa kaminyoon sa pagkayon. Sus, yapon kayo. Limian ng divorce eh. Limian ng So divorce. depende na sa tao kung uyon ba mo. Mga angsa. Pero mo gani, managlaya ang barugana na mao na so medyo lahi ang barugana ni Bernie, sentimento, ni Maria, ni Master Pope. Pwede ba attorney nga gamitong ebidensya nga nakaanak siya? Yes. Kana dako na no. Akala dako gid kay na nga ebidensya. Di gid Naanakan manali. niya. Naanakan niya yung krida. Og kanang kaso po sa adultery og kanang nakaburos kana dako po nang ebidensya. Klaro na na sa Awan na yun. Sure ball yun. Sure ball yun na Burns. Kana So kung pamagi mga na bit mo buro. diha, pwede mo makuha, ayaw gid burosi, barang ana lugar na pagkaistorya. Oo. Ayaw, burusi kay Awel lagi kung maburos to, anawa na sure ball. Igo. Awel Ito, lagi gid pa ka. yung attorney. Nako. Sapol ka na yun. Sulod na gid kasalita nga agay. wala. Sapol. Ay, kani. So Tapos tokyo ka ka. doon. Lalaki. Pag attorney, pag for example si Maria usa ka babae sa imo ni Dool. Ang kay attorney ako ning pakasuhan kay nakita ko na kung sabi mo isulti kang Maria attorney kanang ato sa ning hanayon bi kay murag di ana ba unsay style ana sa pag-approach ana sure ba gyud Alin, kani ang bana ni Maria. baliktad na karon si Maria karon mo ikwaong nga Ako kuan na. oo nga kunwari Si sige Maria sige ang- dramahon na nato sige daw Maria Kikaso si kunwari Maria. kunwari siya may kaso Attorney. ayan Sige Maria, unsa man sa problema? yes. Ano gini na mga tunay na pinaisog-isog din na hindi na magpa-cute-cute.
dili man alisod magkaayo. Ah. Kaya na air of authority ba? Ano man? Sige. Air of Sa may kaalagad ta. Mutok pa man na. Mutok pa. Pero Busy ka bita. tabuon man sa akong sekretary. Ay, secretary day? Secretary? Dili man ako diretso mo tabos kliyente. Ako man moagi pa man sa akong sekretary, Ben. Ako na lang secretary, ako na lang. Secretary na lang sa Joe. Secretary, oh. Oo. Male secretary. Attorney. Yes, madam. Good morning, madam. Hi, good morning. Up. Ma'am? Oo. Si attorney. Si attorney, ako tanaw ng schedule ha. Kung okay ba. Ano siya sa sulod, ma'am? Ano siya sa sulod? sorry. Pa ako na-inform. Late magugugit ito nga, ma'am. Nauna pa sa attorney kita yung secretary. Sir, ma'am, mineral mo diya, ma'am. Mineral mo diya, ma'am. Sir, ano na? Unya na, sir. Unya na. Ma'am, yes, ma'am. Unsay mo ang tuloy kay attorney, ma'am? Pwede ka attorney na lang ako. Mo gani ako pangutana mo unsay mo tuloy sa secretary ko niya, dili pwede Yun ka nga, anak bypass. ni Konsehal Rod Rabal. Ala, grabe. Attorney. Name dropping na, name dropping. Suman. Attorney. Nenangita. Isa man daw na siya. Kliyente. Asa ako ipasoda. Wala gigit suman. Suman. Bugira. Inamugira. Amo ti ang bugira man tawanan ni. Ubag na makignaw ng attorney kanila attorney. Ako pasudlon. Ay ma'am, sulod na ma'am, sulod. Sige, Thank you. Attorney, beso-beso na attorney. Di pa rin ko pabirtahan. Wala, oil ang bisagra. Oy, Maria! Oy! Uy, attorney. Mamay, biso-biso rin ta. Sige. Likod, Maria. Oy, it's a miracle. Somebody. What brings you here? Sige, likod. Emotional din may gala. Sa may kaalala, Maria. Sa problema. Baka pag-ito nakita dito sa MOR gani, nagprograma ta. Sorry. Problema. Suman. Sige, hinay lang. Kalma lang. Suman. Attorney, ang sakit talaga. Naimong Chris Aquino may gala. Naimong Chris Aquino. Sa kino malilid. Nakita ko siya, may kasamang iba. Siya. Siya. Klaro. Si James. Yup. Ako buhaton. Naman. Kapoy nagit ko sa iya kasi siya pang babae. Nakakaloka po. Di pa siya kontento sa imo, ha? Nakita na ko siya na siya. Relax. Painom tubig ko, sekretary. Painom tubig. Kwenta mo ka. Sekretary, ako tulong Ako sekretary. sekretary kahinay ba kayo, ani? Tubig. Ma'am, copy ma'am. Thank you. Nakainom na ko. Ay, anak, medyo na. Saan man ako What are you doing? gusto na. Sige, unsa may imong gusto gyud karon nga mahimo, Maria? Ano daw ko? Unsa imong gusto nga course of action? Gusto na ako ng tawhana nga makatilaw yun. Tinaw? Sama sa tilaw, klaro ah. Kung gini siyang kasuhan, attorney nga kanang mapriso siya. Atubang yun mi sa korte. Attorney, pangutana kung ang kirida sa iyang bana, mo ba itong kaning gaanti para nga murag kuan ko? Kanang basin sa sekretariat din muna, basin. Wata ka ba muna ang graph? Kanang syagi og buhok nga nag-horn rim nga mga nga glasses. Kanang Ano na siya? Iulag ko ito. Ang babae, attorney. mga sa nga babae. Ako gusto ko. Medyo bangasan ng babae. May Attorney, naroon di, attorney. Magkapansin na sila. Kanila mo ako sekretary di ay. Ano yung hinungdan sa krimen? Ay, ka na mahimo. Kansuan naman ako kung sekretary Maria. Siya di ay ang hinungdan. Dili, murag lang siya. Morag lang. Sige. Oh. So mga tayo, mga tala ni Kanton niyo sa ebidensya. Ngayon na ko nga, Maria, nakasulti man ka nga, inaani, sobra lagi kayo mong bana, kanang gapamamahigit siya kanang pirmi na ganyan kayo mo sa imo, naaba kay ebidensya, nakatali ba, naaba kay record, nga nag-series nga inana, yung game mo, kay
dili mo gyud nakatambagan Maria nga mulahos ta sa korte, asa ka tag kaso, kung di ka sigurado og kinalan, gusto na ko klaron, emotionally prepared ka na ba? Kay basin mo niya Maria, uyok ko na gyapon kasi mo bana, mapuli ra gyapon mo. Wala lang gyapon kapuslanan ng Pulos. kaso nga ako yung saka. Ana din na din. Wala. Karon ako merge. May Pero emosyon. may gina ako earnest effort gina nga siguraduhon. Ya dili na ako na diretso dawaton merge ipabalik ko pa na merge sige. Balik 1 month after ana. Yeah, emotional Kaya pa gyapon. gyapon pa mag- Emotional pa man gyapon. Hila pa gyapon. Wala na. Sige lang. Attorney. Sige lang. Maria, nakasabot ko sa imong gibati. Ako din siyang pipikon na Oy, pipiko. Comfort na pwede na offer nga comfort. Comfort dayon. Attorney, ayaw palain. Hana Ikaw ko lang. ipakita nga picture, pero ang lubot sa ako ang bana. Ang Medyo na mga Attorney. bugas na ba ni attorney? Pwede ba ninyo ebidensya, attorney? yung sa Ano mga naman lupa bugas-bugas? ka na ebidensya. Dili mo ka na sa cellphone sa imong bana. Ama na nimo nakalap nga ebidensya, ama na nimo Gusto ko nasagapan. nga public investigator. Private. Private. Ikaw ba? Private. Pero kasagaran pag ingana. Pero na yung mga ingana yun nga gusto nagkaso na ngayon na pero ang ending Pabalik wala mo. rin yapon na. Oo, lagi ka nang attack with birds. Lagi birds. Pero ako yun ang mo caution nga. Di lagi. Balik lang ka. Ako din schedule. Di ba, Ket? Kuhan, ka nang pagkitain ko kani-kani nga schedule, kani kang Maria, kani-kani sunod bulan, ani nga pizza. Dili na ako sasabuan nga ako ng parts akong tactical lugar burns. Nga sa palisiyan ako sa Lopez. Dili na ako sasabuan kay mas samot man kagaya magara man at hindi. Basta ako signal baliki gani ko sa sunod buwan. Pero kanang yung primerong bisita, bayad na dayon. Ayan. May consultation lang to, Burns. Consultation. Pamagi na na, pagawas na ni, sige, attorney, nang, okay na mo, ni siya, sige, Ket, ako lugar, tawagan ako, sekretary, wala, Joe, pero sa si Maria, si Joe na lang na bahala, magpasumbingay na nga, ay, kuhaan mo to siya, ma'am, ang consultation na to ni ma'am, kay 1,000, ano? Okay, ma'am. Ma'am, 1,000 consultation, 500 o tapos pinapiktik. plus gipikpikan pa yung ka ni attorney. 500 per pikpik. 3,500 na lang, ma'am. 3,500. Kaya bayad ka na piktik sa attorney. Pero kung ako anak, Ay, mga nako. attorney, tapos inga nagkagwapa ang mudo sa ako, you know, basing gusto ka mo balos, ma'am. Naman sa tayo room niya. Naman sa tayo room niya. Tama ka, Master Pupi, wala ko kauna-una, ana, da. Wala ka sa master. Sunod. Delikado Wala delikado bayad, si Pupi, may i-offset na mga lang ako. attorney. Bitaw ako nag-attorney kay basing dagan ko sala. Delikado. Unsa ka, Manisbar attorney, ka. unsa ka awkward ko ang kliyente mangutana kay amigo kay nimo? Or ang gisumbong kay kaila kay nimo? Unsa ka awkward na isip abogado? For Ang example, nagduol ang iyang pares. or bisag asa sa ilaha. Related. Basta kay like, for example, ang reklamo na sa kababae, butan to ang babae wa kaila, asawa na. Ang reklamo day kay ang imo barkada mo rin nimo ang bana. Ay, Ano ba sa awkward awkward pa na, Berns. na may nga na awkward ba na? O na, Bumaliban kita ka mo kay Birds. Na, mo na, nga dagan na ko pa sumangil, ana, kanang, paminawan na ako siya, paminawan. Nga, ang katulad niya po mo apply Birds, pabalik na ako siya sunod bulan. Pwede pa man din good na ako, nga paglakaw na din niya, tawagan din doon ako ang hingtungdan niya. Unsa man ni? Sorry ta atong ano ni nga, unsa ni kung may mo kita-kita lang ani. Nagani din mo asawa o nagani din mo bana. Sabi ni kabuan ni unsa lain kini nga mo gawa. Kasi settle ang pa. mga ang kani ba, ang mga abogado ba sa napoy usay ka nang maigo sa kasing-kasing. Kana medyo maluoy ba? Kibali after ko kana siyempre ba na, uy, bro naluoy ka. Tungod kay naluoy ka bisag medyo minus ang iyang ebidensya, mayon ka nga buhatan to ng ebidensya. Pangita na to nig mas dako nga ani imong buhaton para mas dako imong ebidensya na ing ana. Napoy nga ana to ni number naluoy man ka. Medyo luoy man yung story. Naluoy lagi ko bata to si Maria, katabang sa ako. Mayo man ko nga Maria. Ang ako palise ay nani. Ang imo gyud balik kaso against imong bana, medyo luya gid ka. Pero dili gid ako siya hikayaton Burns nga mangita ko ebidensya para mas maigo iya bana. Ako siya
Kung mahimo Dili kay what if disguise kung dapat siya. naluoy ka nagprana ingana ka gwapa nakapula pa magilak-hilak tapos daghang kay sa bunog. O ana naghilak o ayan tanay bunog. O ana o. Tapos luoy siya di makaingon ko sa iba nga grabe yung banaha siya pa'y nangabit. Tapos Siya pa'y kulataw namunog. pag kaniya ana. O. Mm. Tapos dili ba ka madala na to nga murag luoyan nimo no. Provided Burns nga wala mi sa sikaparte, wala ko'y Oo. connection. Kung wala mi ko connection ha, Oo. pwede ko nga mangita na lang ko pamagi tabangan ako siya kay para ana exceptional circumstance nga ibuog siya ang lalaki na gali ang nangaliwa Oo. siya pa'y namunog. Oo. Diba? Battered wife ay noon si kining Maria. Oo. Provided nga wala ko'y connection sa ilang duha. Pwede tabangan ako sa Burns nga mangita gid ko murag mas labaw pa special nga treatment nga sa una ko ang kaso nga i-handle para kang Maria. Pero sa kung konektado okay. ko sa either sa ila Burns dili ko. sa lahat Maski na nga pag-istorya, makilala sa- sa lahat na pag-istorya ko isa marais nimo ning tanan. Sa gara wala giga kaka-pursue nga kon kanang mga ingani Wala gid, Burns. kabit nga kaso. Sa- Tapos ba kung for example ba ang pagpangabit mo na ba na expiry po na karon pa ka ni sumbong pero gibuhat niya ni katupang niagi pang mga 5 years pago ana. Ay na Burns na Ibali hayra ka na kaunahon na ba kay naglagot na ka. Sa una pa Oo. gi-accept nimo. After pila ka 5 or 10 years ay pa ka naglagot. Siguro wala siya Dili, Burns. giputol niya iyang pag kuha na boss mukha siya mukha so kuha na. sakto ka na ay expiration Burns na expiration dili ka basta kung pananglit na pulo na to ka tuig bayon ka wala na dili na Burns dili na nimo na ay period Okay. Burns kung para sa adultery kung concubinage so medium nga period so ang may tabuan na Burns mga at least 4 ka tuig nga So pwede din mo yana sa kaso nga anong karon pa maka nagsultihan nga naging 4 ka tuig naman din nila ba o 5 ka tuig naman day ana. wala na dili na dawaton. Okay. Technical gid ka, mapildi gid ka. I-dismiss ay basura ang maong kaso kay nilagpas naman ka sa prescriptive period nga dapat magpasakat kag kaso. Ngayon naisa dire nag-comment. Pwede ba daw na nga tabla man punta? Na ako'y kabit lagi pero ikaw po naman po imo ha. So quit sa ta. Amo Pwede ba na? gitawag namo Burns nga dili pare ha, kundi in pare delicto. In so, in In pare pare delicto. Pasabot. In pare delicto. Ang gramong duha nga puro na ay mga bikil. Bisan pang regardless kung wala ang nagdungan. Ibuta itong nauna ang bana. Yes, Tapos yes, aya yes. din ang asawa or ang asawa aya din ang na kuwan. pwede makarisback ang isa nga ang katong mo makabalos mo siya ay otro pug kaon naapo ko ebidensya amo na gitaw na mo Burns nga in pare delicto. So dili na lang maghiring. Di na lang maghiring o maghiring gyapon na. maghiring gyapon Okay. pero moabot din sa punto ay sos Maria raman day yapon mo di i-dismiss kay ang gamiton na nasa korte ang doktrina nga in pare delicto kay matud pa sa in English pa na Burns he who comes to court must come with clean hands. So, Muna pang masabot nga. duke rin mo din nagsunod anang manghugas og kamot gid ay dapat. Ayun na yan sa Burns. Duke rin ay wala pa ay COVID ay. COVID na din. Nana gid na din yun sa mga kuande ang wash your hands. May kini mo pagka-apel ka to ka bangkay Burns. Nimo ako man ug apel mo na naunhan ko nimo dana. Nawala ko sa Pasig. Nana to sa kung una na to. Naunang taon ta ka na mas nauna pa niya naghigas Hugas sa kamot DOH. gid ay gyapon ha. Sa una na ang mga korte, ang mga abogado huwes, sa una na may panghugas og kamot. So ayaw pag Kasuhan mi. so sa lahat naman sa Bisaya pag istorya ayaw ani diri sa korte kung labaw sa Nahugaw gahugaw sa kag kamot. Hindi sa natinod na, he who comes to court must come with clean hands. Again ato pagkiklaro niya kani atong istorya pag nga kaso kung married, di ba tama? Oh. So meaning to say kung live-in nga tama. Wala. Tama ko, di ba? So muna kung Wala, mag-live-in mo, so ang lalaki, bisa pag 10 years, 15 years mong live-in ra yun mo, tapos Wala. namayini ang lalaki, nakita mas bata-bata na, mas huot og panit, mas Wala. hayag, wala Wala. gyud kaso ana, nga. Wala gid So Burns. ang iya ang nasa itulong nga madawatan, Myra Mirese Gaba. Gaba.
Muna Congrats, Burns. ah. Mo na Muna ang apan Burns. mo nang Kay magpakasal dili yun. man gud nga Kasal ingon yun. Burns nga kay pagtuo sa uban ha mao gini ang kasagara gid na sa una-una sa kadaghanan nga sa kadugayon ninyo nga nag-uban naglibin mo pagtuo ninyo mubunga na din to sa pagkaminyo ninyong duha sa balad wala Burns. Mas di mo magpakasal bahala kung sa pamukadugay Burns nga nag-uban dili gyapon mo considered as Mao na natong giingon diha dayon. Mao na wag gyud may mabuhat bisan pag siya live-in. Naabay Wala. diferensya ato lang ni isang ba. Naabay diferensya kung live-in nga siya'y amahan o kanang kay sa minyo nga siya'y amahan nga barag iya siyang ipasuporta sa anak. What kasi if kung maklaro na ko. example, mas bugat ba or namay mas dako ba nga kuan nga kung nag-live-in mo, nabulag mo. Oh. Mga ikong support sa iya ha. Compared atong minyo gyud mo nga nagbulag mo na nangay kag support sa iya as Wala diferensya. Wala May diferensya. diferensya. Kung sa anak ang inyong gaiskutan, Oo. magkapalayo. Pero kung Minyo, live-in dili. ko, kung live-in ra ko, di ba pwede sa ko magminurokoy nga moyeng ko nga dili man ako Pwede ba ko magingana dayon nga moyeng ko nga actually di mo ginako na, di mo ko sure, di mo ginako na anak yun. Kaya dili man miminyo. Pwede ba na ingana? So depends sa nakasala. Sa nakasala ka, dili mo gina ako, ana. Kaya live-in raman, gilumluman raman. Way kasal-kasal, way So, papel-papel. Pwede man, kung insistent din ang babae nga, sige, kung duda ka, na may Dili. testing, ana, karon na may DNA, Mo Burns. lagi na tangon niya kay Na kabusman. may, Yan na dahil ang ending din. Niya kabusman, bitaw naglibin-libin sa akong paggastuhan ng mga amaw sad na, mo na sa lain na sad na nga. diskarte, di ba? Murag di langay-langay Mangita ko dayon. sponsor. Kay mo Mangita bitaw ka sa karang babae, gibulagan sa kalipin, kay gilumluman ra. Gibulagan Wala man di ay. wala man di, gilumluman na. Tamo bitaw ang live-in, mulakag siya og support kay wa may kwarta. Unya, pwede gyud ko moingon nga actually bulag yun ko kay kabalo man ko nga kuan man nga bae gud murag Deny niya. dinay niya ba buhat ang istorya bro di kay ko siguro nga ako abag yun na ana. Para Okay, di- So, sa babae, wala siya kwarta. Unsa lugar mo? Demand pa siya DNA test. Isa DNA. may mo gasto sa DNA. Ang babae. Pwede magtunga, Burns. Taon niyo may nalaki. Eh, mo agree ang isa. Di ko Ay, mo agree ang isa. Dili na ako, okay kwarta di ko mawan. Mo na. Mo na, Maggasto, realidad, di magtunga ba? din mo, Burns. Basta gani mag-DNA para ma-determine ang paternity, Burns. Kung walay kaso, mas mahal ang charge sa NBI, ana. Pero kung nagay kaso, barato-barato ang charge sa NBI. May promo. ba? May May promo. promo, day? Na-promo. May Yeah, promo. sa NBI. Pag in relation sa kaso ang pag-determine sa paternity, Burns, sa ako na sa'yo, ginamatay ka ilag yun, markada yun ako nasa NBI. Ang ilang parayo, anak, kung walay kaso, basta na lang, curious lang yun mo, ay damil. Ha? Curious lang mo. Curious na kay Curious lang Bernardo. mo ba, anak? Walang Kaya tingala ka nga, related sa kaso. puros mo puti, tablagong makining anakan. Oo. Pero walay kaso, Burns. Wala ha? kaso, wala. Tamil. Curious lang din mo. Gusto lang ka masiguro. Ay, tamil. Ako magigani. Mo na mas mahal, 30 ang pangayo sa NBI. Promo. Pero Related ko no sa kaso, Ano? 20 or 15, pwede na ko no sa 15. May kaso, di magpakaso-kaso lang mo. Matod pa sa akong barkada. Dakuwas promo. Uy, So, Nay 55%? nag-comment rin sa Facebook ba? Nakasala. Pwede ba na nga mag-utro po kaso pag ana nakasala, nagkaso tana pero na-forgive man so Ipasaylo. wala na lang. Tapos giutro na po og kuan. Pwede ba na nga utro na po? Yes. Pwede. Every act burns. Lain man nga kaso. So kung ipasaylo ka, katurapod nga act. Katurapod nga gihimo niya. Kung gipasaylo nimo siya, dili ang but pasabot nga nay pasaylo blanket. Dili. Sa isa ka action, gipasaylo ka, katurapod nga action, gibuhat nimo, kadautan mo ra gipasaylo. Pero kung mohimo ka na pud og utro, dili covered niya, wala ka gipasaylo na sa utro, dito ka pwede ka kasuhan adto na sa lahi ka kaso taliwala ka gipasaylo nimo siya sa previous nga iyang gibuhat. what if dili ka magstorya og cheating or kaning nailain? What if ang grounds attorney for separation ba ni siya kanang okay ba ni nga ground nga kanang dili nagauli ang irresponsible ang bana wala ni pakialam, di nakapansin nun sa mana.
separation. Hindi na nimo matawag, ihaom nimo sa psychological incapacity. So, pwede alalme. Nako, Ano kani- yan? Kani mo Dili ina, separation. kani Dili change separation. angle ta. Oh. Change angle ta. Na yung mga asawa na instead na masuko sila mga bana kay nangabit, dito sa kabit masuko. Wala na suko na sa bana. Wala na bro. Pero huwag mo naon, ma'am. Kanang kabita, ma'am, di na sa mo patol kung wala gina maguna-una po di mong bana. Pero na may uban mga asawa nga dito sa kuan. Naba na instances o naba pwede kaso na nga ang kabit mo imong kasuhan. Kasuhan? Oh, ang kapit mo imong gusto mapriso na may uban nga ng asawa. Dili pwede birds nga. Walay kaso na, walay banga kana. Dili di mo pwede ma-separate. Kung magkikaso ka, duha gid sila, ma-appeal gid imong bana. Ayaw. Dili mo pwede nga. Kanina ka ikaw ra ang kabit ra dili birds. Wala sa balaw ng mga biga-biga nga mga kaso ay mga na. Bigalo. Walay mga biga. Wala. Nag-una-una lo. Mayon gid ka. Nag-una-una ang bigaon lo ana, walay na ana. Wala. Buta na to, Maria Lo. Or kanang seduction, seduction dili na siya. Oh, ana oh. Dili ang seduction mga para man na sa mga dalaga kuan Master Pupi nga imong gi-seduce. Kanay mo gabuhaton permi bigs. Mona. Pwede. Wait lang. Dali. Wala dili na mo apply ang seduction Master Pupi Wala. sa mga minyo-minyo. Dili na ko sila ginaseduce, willing na gid sila. Wow. Pero tama ba? So wala say, so kung ikaw asawa, nakita nimo so dili na pwede maitabo nga ang kabit na sila ginadwa. Sila gina-birds, sige na nimo ma-separate birds kay natay gitawag na pod nga doktrina sa balaod in English, it takes two to tango. Ay. Dito na yun. Eh di ba ang Pero, isa kana you kung can tawag support na must nga come kaso. with clean hands kanina pod So pasabot takes two to tango. So pasabot kung for example yan na napasaylo ang bana, hindi gusto broken kuan pero gusto kay punya ipusok sa kabit. So dili lugar kung imong ipasaylo ang bana, nahulog na pud na nga napasaylo na pud ang kabit. Yes. Hindi na, limta Sakto na naman. rin Tumpak. Okay. Unsay kuan attorney, unsay ngalan nga kaso kanang kasuhan nimo silang duha? May Sige na. one. Unsa Maria? Mao. Di under na po na sa Brad, under mo na sa biga lo. Tapos Biga. buy one take one. Ikwan. Kanang gusto nimo mapreso imong bana o ang kaniyang kabit unsay tawag anang kuan? Dili siya kung kasuan gyud nimo nga imong bana nga kanang concubinage, built-in na gid na siya nga apil gid nga ang Apil to. Kung mapreso Kahit imong sa bana. built-in ba built-in. Wala Ah, gid mapreso na po built-in na gid siya. Sa kabit. Pero mapreso butong kabit ang Preso. concubinage. Oh. Uban sila lagi. Uban sila, buy out na. Oh. Hitting two birds with one stone. Say po ni Di, siya. gusto mo ko isalbar ni Poppy ang kabit? Gusto ang gusto mo ni Poppy, nga gusto niya masalbar ang Uban kabit. ginang duha. Dili kinsa man ning mga Sa kabit. comfort sa kabit. Attorney kinsa man ning mga kabit kay akong kontakon para ma-comfort namo sila. Follow-up question, attorney. Mura grabe gid ang pangutana dito, Burns ni kanang mas Pupi kay dito gid siya gatutok sa mga kabit baglaw kay mga grabe Dili yung siya mga pwede, dito ba. Dili. Di klaro na to Grabe nga. kay kasado. Usahay man ko daw matupan ni Poppy kani mga kabit yun. Mo man siya ni sila gyud mo yung makadugang sa kalipay sad ba sa ubang mga tao di ang nasa. May question si Maria ganino. Sa to Maria mong question ganino kung pwede ba? Pwede ba daw mag-usara gyapon sila? Wow. Kasi mag-usap. So nagpipriso lang kabit o ang bana iusara sila sa kasel daw. Dili, Kira ba dili. daw? Dili man Maria kay bulag man ang lalaki, lahi man pud ang sa babae nga sila. Lahi ka. Kaya Dili. mga kuan ba? Di man sila mag-uban. Kaya ba si Mamis ni mo siya partner? Dili pagbulag man mo. Daghang giniagri sa atong ano sa Facebook Na ba? may male word, na may female Lagi word. Burns. tama male o Oh, female. di man mag-usap Maria, ikaw gid Maria, mamugos gid ka Maria. Pero Daghang kani daghang Kani nag-agree siya, sa kuno biga lo. Bigalo. Nagagaling sa bigalo. Ni ba na. attorney og sa inyo tanan ga-agree ba mo nga naay sa ako lang ning paniniwala tulo ka buok ang dahilan nganong mag-cheat ang usa ka lalaki. Tulo ka dahilan. Tulo na ka dahilan. Okay, number Number one. one, ay pagkukulang sa sexual or naay gusto nga sexual something satisfaction nga Or makikita gamay nila or sa lain. dako ang sexual. Wow, gabay o dako. Okay. Basta number one na siya sexual kay because ang lalaki sexually active man yun eh. Dili magpakuan si asawa or
dili magpa-schedule. Possibly, wala yes, na. yes. Isa na siya. May kaso, Bana, ang bana ba, kakaligo ba ang bana? Kasing mo po ng rason, no? Muna din siya Opo, gusto. wata kabalo. Oh, Ang ikaduha, dayon, ang ikaduha nga rason is na in love gid siya mismo kay caring tong isa, sabaan kay niya possibly, yes. asawa. Yes. Na in love. Ang ikatulo, bigaon gid kay gid na mapugna basta bigaon. Katol yun ba, katol? bigano O, di- din sa bigano. Ato sa focus ka, Maria. Una, Maria, ang kadakon ba, mag-matter ba yun? Kana. Tapos, ang kabaho, tama yun ni Jo, kung wala'y ligo. Oh. Mag-matter ba, factor ba na? Ay, oo, syempre. Wow. Wow. Quality nga to, ang ginabangit na. Important yun na. Ganun nga na ang mga kamot. Ang quality at Ang quality. important yun na siya. Ang mga quality. Quality, Maria. Quality, important. Quality. Quality in the performance. Kaya sa mga lalaki po, and the ability and sa mga lalaki, dapat quality po siya. Ano ba mga babae? Kasi Ayaw po ninyo. sakto si Maria Burns nga, importante magid na ang grooming gyapon. Maski tod nga magtiayon mo, dili gid na gyapon mawala ang grooming Yeah. sa lalaki o sa babae. kung ganun lugar kag bushy. O lagi di mo kabili nga pilit-pilit nga dili ka Uy. kaligo. So, sa may gusto ni mo, sa may gusto mo, attorney, Ano ka ni Brother Birdie? sa mong gusto, attorney, ka ng gashim or bushy? Palalagsa po, ay panahon po nga busy na po panahon nga kinalan yun nga ma-clearing Depende, operations. depende ko nag-update sa shaver. Depende po. Bisa ka ng Depende sa bagong panahon. shit, sakit, japanusok. Japanusok. Depende sa panahon. Pero generally, tsala magyud po itong clear jud ka ng Wow. biktima sa illegal logging. Wow. Oh. Upaw-upaw, Greg. Upaw-upaw. Generally. So, naikaingin ang kakitabuan ni. Oo. Pero Alright. may panahon nga, kinalan po nga, daot Nag-reforestation. makadaot mo kuno Maria nga, sige na lang kuno nga, kanang biktima sa illegal logging. Dapat maging kuno na, panahon po nga, masagdan na gidaw kuno nimo. Dapat pwede Oo. pa mo na. National ang growth. group. Natural ang growth. siya. Alright. Attorney, kung na yung mga asawa karon nga morag, nagi-borag, kalagot silang bana, morag pili nila na ikabit. Kung gusto nila na kasuhan ba nila, ana, before sila mo ato sa imong opisina, unsa ba imong advice para unsay kuan ba ka kung na sila pinagdadaanan karon. Okay. Inani, usa mo madto sa akong opisina. Kung namoy giagian karon nagka-problema gyud mo kini. Gyud na malikayan Burns kay tabugin na. Taga isang panahon, usa ka mga adto abogado kay ano, masayang mong good Burns. Mao gid ako nabantay kasagara gyud Burns. Nga init pa bitaw bago pa nahitabo diretso na madto sa akong opisina. Ang may tabo na Burns wala gyapon kaso kay ano, manghuli na manggod gyapon na Burns. Tungod naman lang gud sa kainit. Kung natagay panahon, ipasimil down sa bakong okay ba nga nakalma na ka nga kung man ang ginawa gini mo gusto pa gini mo siya sa kanong kaso pues ay na pa rin kaduol abogado pero natagaan na nimo og cooling off period. Ayaw na ka na sa init pagyud kasagsagan pagyud sa inyong problema. Kainitan. Ambak din ka og sa abogado duol din ka. Ayaw. Huguti sa ka na may cooling off period sa inyo na magtiayon. Pagtanaw ninyo nga taliwala na nagkuling nga period, wa gyud kay naglala gyud or musamot gyud. Pag di na gyud nimo makaya point of no return ha. Kaya pa rin ka abogado. Kay maski ako sa akong galing opisina, nagya po ko'y pamalaod. Dugangan ko man to na may kuling off period internal. Sa akong opisina kung moadto mo, muhatag mo gyapon ko kuling off period Burns. Kay kamalugid ko kasagara sa akong gimuan ginana Burns, wa na nang balik. Murag sa napulo ka mga kaso na inana nga nagduol sa ako, nagdalikit sa opisina, nagpatabang, nga akong gitagaan og cooling off period. Isa ra, siguro sa napulo, isa o duwara ang mobalik nga ipadayon ang kaso. Pero sa pagpadayon sa kaso, dili gyapon matibawas Maria. Kay sa pagkaso ninyo, napamagindua ka ang nga moagi mo na may PMC, Philippine Mediation Center. Ya paghuman palpak mo sa PMC, napagoy huwes nga mag-referee sa inyo mo gitawag na mo GDR. So dako gyud puruan nga masumbat na gyapon mo sa inyo. Sa gyapon sa inyo. So, wala gyud kay maski sa inyo lang ha. Imagine ang agian. Amo, i-require ka mo na may cooling off period.
Sa ako opisina na cooling off period. Pagpasakaw kaso granting nga nilusot yun kay David Madala. Tinod. Na may agian gyapon ninyo nga mediation sa korte. Pero attorney, mo lugar ning pasabot ani karon nga the lesson nga atong ma-learn ani is that kita mismo ra ang maka-solve ra ani nga conflict, tama? Correct. And then Pero tagaan mo panahon. lagi mo Tagaan gani mo panahon. ang imong pag-isip-isip ani kay imong anak isa sa mga maapektuhan, ang imong panginabuhi maapektuhan. And bisan pa og nakasala ang tao, syempre dagan kaayo apektado. That is Yes. why mas gaan sa loob pud nimo nga mag-forgive ka bugat man na pero kadagayan kay more the more you Yes. forgive, I miss Matuban Maria. mao siya makakuan lugar nga murag yes di na kailangan ta nga maglisod-lisod ta sa hearing sa unsa ba magasto pa ka tapos kuan naman Na may di ay uban nga magulang lang sila. Nila kilala ng court intervention. tama murag Sila civil lang, kuan lang. ginawa na lang nila. Civil na lang sila. Nga mo naman, sige, okay. Gasto-gasto pa man ta. Naiuban pa kaulawan na lang sa Facebook, no? Munang uban Ano naman, inana lang. Hoy, Ano naman, Day! Hoy, Day, Maria, Day! Oo, Kanay sa mong Barangay. kaigatan ni mo, Day! Kayo Kana- na ko na all sa caps, kumbana, all caps. Day! All All caps caps na, na. Day! Oh. Nakadaot sa Oo. imo, Day, kay imo yun mong biga-bigaw ni mo, imo ning wala kong kabana, Ana. Day! Ana, Day! Inana. Mayroon ba kagwapa, Day? Bagtakon ra ba kabayhana ka? Ana, Day. Ang Pero- problema pero ko, imo dili sa diretso inana kapataka burn sa kanang social media or online. Kaya naman po pwede ba po ka makasuhan cybercrime? Oo, Cybercrime, tama, di ba? cybercrime Pwede dito po. na. Oo. Pero kung wala kay, Hindi pero kung ako. pwede ka mag-mention og pangalan, Day raman. Hoy, Day! Ikaw, Day, nga nagumog siko, Day, nga naipilas ang Pwede, tangkugo, pwede. Day. Oo. Kabalo ko, katul lang yung Day. Sige, Ang maulawan So, na basta dili tambalan na lang, lang. dili lang identified. Okay ra. Lusot Kaya ka po sa ka. pinakalas din may Ah. hashtag anak sa kagawa. Pero tayo pero kuan siya Kailangan ko sa hashtag. pero lugar ang kaning cooling Sa period kagawa. makatabang manggunit siya sa kana bitaw ang lalaki pod mismo ba nga sample na ingana na nahibaw-an na and then everything na daot na ang pamilya pero until such time nga may lalaki nga magbag-o na ko and then that would be something kung May uban nga mapasaylo nila. balag mabahiran ang ilang relasyon basta kay part man na sa life, Balik. di ba? Oo. Oo, Wala nagyan importante ang na cooling off period. Wala Kapila kang importante ipasaylo ang cooling off galing, Joe? period. Ha? Ikapila kay kagi pasaylo? Basta importante, bigalo. Why bigalo? Importante yun ang cooling off period. Kaya nga, kung madungduman ni mo, Burns, kato bitaw akong gisulti sa inyo ni Maria o ni Rico sa isa kahugna sa itong programa nga. Kato bitaw, ang kambag sa among law professora, paano naman nun to, naroon to sa laing kalibutan, ninyo ganyan nga. Kung saan gani ka magpakasal, kinahanglan, di ba controversial to Burns, nakareact ko kay ingon man sa among maestro nga, kung saan gani mo kung magpakasal mo, siguro duha nga dili na ka inana ka in love sa imong pakasal. O partner. Di nag-react mi nga, kung saan may maestro nga, wala man, kaya na nun mi di na mi in love, ayaw mi magpakasal na noon, kaya na iyambot pasabot. At kinala ko no, ayaw ka magpakasal, kung nag-settle down na ba, mura magkapanon, pwede na kamudawat o batikos nga, ay si Maria, kay ako man nag-ilo, kung sa bakaon, lahi man, o egocentric man, kung mas Maria, di man mo bagay, ana sa imong lifestyle, ana, madawat nimo ang batikos nga, taliwala ana, madawat nimo sigka, baruganan sa imong mga kaila, pero taliwala sa imong pagdawat aning mga ilang batikos, ilang mga pagsaway, imo gyapon gidawat si Maria. Murag sa iya gyapon ka committed. So mo lang tinungod nga Kaya tugma. wala na kay choice. I-commit gyapon ka mga Reasons already. maski mo na to, di ba? Moingon si Bernie nga ayaw na si Maria Tony. Ingon si Master Pupi ayaw na si Maria Tony. Dili mo bagay si Joe. Ayaw lang si Maria Tony. Pag humanap og nadawat sa inyong mga sentimento, mga tambag lugar Burns, Master Pupi o ni Joe, ako gyapon naka-decider gyapon ko nakaukon gyapon ang uno. Ang Maria gyapon ko. Kay si Maria taliwala ani tanan nga akong gitimbang
kang Maria gyapon sa Maria gyapon Yung dipili. Kabug-aton magana siya. Oh, kabug-aton Oh, magana. na kuno ng panahon na magpakasal na din kuno ka. Ayaw kuno pagpakasal matupad sa mong maestro na In love. kami kuno ka head over heels in love pa sa imong pares. Oo, tama. Magpasabot, Wala pa na, buta ka sa inyong Oo. pagbati. wala pa Dili ka ikugaw. mudawat. Oo. Nga pananglit lugar mo ingon na yun si Bernie akong ignan nga Bern, si Bernie mo kuan sa ako nga ayaw lang si Maria Attorney. Ako na yun, react din ko nga, I love her, kaya gusto gikan Maria. So, hanap mo na nga mga punto mo na ayaw yun. Yeah. Ano di ka kapablo mo dawat. Accept na mo imperfection. Okay. Correct. Di ba? Diba? Matod pa sa kanta ni John Legend nga, perfect imperfections. Kasi lang Ayun na kanta. nainihapas nga pa ang pangutana, Tony. Oh. Pwede ba daw makasuhan ang gastador nga partner? Nga ba na? Basahan niya pa din ako. Gastador. Pwede ba na, attorney? Ipa-audit na lang Para- ipa-audit na lang. Tapos ihampak sa agtangon sa bayro no. Tapos Ihampak sa ako, correct. Mm. Okay, Grounds ba na, attorney? Dili gid sad. Dili pod. Dili Part lang siya, part. Kinalan, mas ngilad pag yun, ana, yun, mas Kuan, ingani, Oh, na, opposite, dili maka-provide. Mo to siya incapacity. Kung dili gid siya maka-provide, so, Kana, example, dili component maka-provide. ang Maka-provide nasa siya, pero component. nagtinapulan lang ba? Kaya nga na lugar, o. Pwede naman nimo siya kasuhan og support, dili man maka-apekto sa inyong relasyon. so kana ang annulment imong pasabot pops. Kabalo ka unsa idugang nato sa kwan. Ani lato strand Oh. pang closing nato. Kung kita maka-check unsa kay kwan okay kung ako lang ang akong gusto idugang nga balaod kanang dili pwede diretso oral orada magpakasal. Dapat na ibalaod bray nga nay burag grace period ba. Correct, sa Nga kanang Oo. kana diha kay muna For ako example. muna ako di kay ko ganang pag divorce kay kung nagsadsaad manggaling ka sa Ginoo nga tilde sa ngalan nga Ginoo na nga muna atong pinaka-highest nga tapos ang ending day nakasimot lang ka sa iyang tiil nga baho nagbulag na dayon ka dili ka Turn ganahan off na rin ka. asa nagingon nimo nga till death do us part di ba Tigil pa lang gali na. niyong ka till death do us part abaho pa lang wa pa kay ka namatay wa pa kay ka nakuya Dili, di Tildet. Tildet, no? till death do us part Tildet. Duas part mga una ang gusto ba murag TL mo nagpatay ba? TL mo nagpatay. nay period ba nga kanang dapat moagi sa gid sila na tanan-tanan ba correct. para Oo. they will know each other kasi para mo sa kuha bra tapos nagoy thorough investigation ba dili lang bitaw nga Thorough. i-announce lang bitaw nga sa simbahan nga si Jane Rosiel Abaday Nagbot-bot. magbuot magpakasal kang Romel Alaba ana raman karon Ay, ato kisa na si Romel Alabad eh. mo na si Romel Alaba si Master Pugi Mo din na. ang problema man gud nato usahay ingana ra nato si nga dapat na puti balaod na kanang imbestigahan gyud kung tinuod ba gyud nga magpakasal sila tungod kay gugmaan na sila sa usa usa. Kaya na mag-iuban nga hala, ang magpaparam rin nagbuot or naburusan ra di ay kay ang dungog dili gusto may ana ba? Sabihin, Because I know pagsugod pa lang kung medyo alanganin na tapos ipamugos mo pakasal mo na ang ending na dayon. Dili na ang mga adultery, concubinage, kung worse pa correct, yun, correct, nahimo pa yun og murder, kay gipatay na ang asawa. Exactly, Mag-connect na ang crime. Preside. Dapat pagsugod pa lang, nagisaktong kuan nga, imbestigahan nga nagminalay ba gid ni sila. Nagpakasal ba gid ni. na ako. Oh, kay like for example, kita mo gud mga lalaki kung in love kita sa babae, sama nimo dia attorney. Kung in love gyud ta, bisa pag magmaldita na to mga partner, pero tungod ka in love ta sa iya ha. Willing ta mo sabot. Hahamakin. Oo. Masaputon mo kita nga, samok ba? Samok pero wala na. Kamulo naghugas. Ano na ba? Magbukbuk ka, pero padayon. Padayon ka. Pero dili na correct. sa sugod pa lang, nga medyo apikin na kinapugos mo minyo, nabikil na nimo pagluto, nalata lang, wala na. Wa kay kwenta nga asawa, lata ka magluto. Pero Bird, sa kinaraan mo na, sayop na nga Bird, may nalang kinausap na ang trend. Sa una, makaburos ka, pakasal yun. Automatic, tama. Kahit ang kadungganan sa pamilya. Ang bungog, Sa babae. Ang dungog na menon. Ang dungog. Muna. Pero sayop na sila Bird, sayop na nga pamaagi. Kung ito karon na realize na, daga na karon single mom nga, ay kung dili ka di ayaw, single mom.
Wala karon mga empowered na mga babae karon, Strong, Berns. independent. Correct. Sa unang panahon di, ang artista nga naman ang Empowered. artista sa una, di ba? Kung maburusan ng artista, wala na. Laos na diretso. Wala na kay Oo, career. Karon Oo. Brad, dagan kay mga proud na mga single mom. Oy, Wala Uso na, na mo siya dapat. uso karon. nemo sa Oo, wala uso na. karon. Oo. Wala na. So, Ora. wala gid siya. Wala Berns. na ako, Lahi kung na. ako lang pabuton lugar may gala. Kamo, unsa pa ila ninyong nga gusto nga murag kung kamoy pabuton nga balaod before si attorney ang pinakalas kay siya may abogado, Ako abogado. nakoy, Abogado. Bida, bida. Unsa siguro man kung gini? madugang ka, Sir Burns, Ah. Brother Burns, dapat po i-check po ang financial stability sa Doha. Correct. Kung So kibali dili lugar pakasal kung pobre. Dili po, tinang Oo. income sa ilang income. ganun. Mo galing kibali sa lugar pag before magpakasal. Kung wala Kung- trabaho, dili kung pwede mabuhay magkasal. kung ana lugar kung for example Dili, pobre nun ka. Pugihan. Oo. Pugihan ba ang Kung pobre daw ka wala may O gali na utang namin ka Maria kay kung financial man so unsa may start up pobrehon ka. Ikaw pero pwede na makakasalista. Di ano ba ka nakasalista sa DSWD na. Okay, pwede ra. Ikaw